So, so every Saturday na mga pinangatik paminaw, starting 6 o'clock in the morning, muna siya gitawag panibaya sa Kabuntagon. Live gyapon ta sa Power 102.1 RFM ana Vince. So sa tuang nga mga kaigsunan, live ta karon sa tuang nga Power 102.1 RFM. And pwede ninyo kung naman inyo nga mga greetings, pwede ninyo i-comment ra sa tuang nga comment section, sa tuang nga Facebook, sa tuang nga mo salmot sa itong programa karong adlaw. Ato ang text line ni 0975-181-6082. Ato ang programa mga igalag atod kaninyo sa Dragon Fruit Herbal Capsule 6-in-1 Food Supplements 650 mg. Ang lawas dapat pag-aampingan, dili pag-aabusaran. Sa katawan. So tawhagon po sila Carlo at mga sukitik paminaw nga i-share ninyo ang ato ang programa aron ato ang mga kaigsunan nga ato sa lain nga dapit ilabi na Manila, Saudi, America no ilaha usab nga ma-update sila sa mga kasikas o mga kalihukan dinhi sa ato ang lungsod. Nya to nga pagaisgutan mga higala usa ka issue nga to pagtika tukion mga pinangatik paminaw. Matod pa sa ato ang pinalangga nga opisyal, nagpagawa siya statement niya mga pinangatik paminaw o pre-statement na sa panahon karon ron mga pinangatik paminaw wala ko na maayong mayor bisag asa kay sa kaguba sa mga dalan dili ginawa daw maayong mga engineer karong panahon na. So matod pa niya walay maayong mayor yung karong mga panahon na. Sa ato lahang yun, sa itong pinalagang opisyal, kung mga wala mo'y ayo, di lang mo mangangin og laing mayor. Sa katawan. Diba, Vince? Ayaw lang mo pangangin. Kay, like for example, arita sa Occidental, kanang na ay tagukon sa babaw sa tagukon diya, Vince, di man na maagi sa una. Kunya, karon gisiminto man. Nahimo man lagi. Ayaw mong pangangin o aminado mong wa mo'y ayo, ayaw mong pangangin laing mayor. Sa katawan. Diba? Pasanginlan pa ninyong climate change sa kanang dili makuha ng tubo nabaguhan kuno ang mga mag-uuma tungod sa climate change nga supposedly dili pa niting ulan ron kay Enero, Pebrero pa. Supposed to be ilang tanang gipanagan-an anticipate na. Diba? Ano nahimo man na sa ubang mga lugar? Mga lugar. Nga wa man gareklamo anang kalisod sa dalan. Wala ninyo na panagani. Ato ta sa Bible, Vince. Di ba si Joseph pila gani ka years, Vince, nga preparasyon nila 7 years. 7 years, di ba? Ang story ni Joseph mga higala, gipatawag siya sa hari, kay ang hari nagdamgo. Gidamgo 7 ka baka nga tambok. Dayon gikaon siya sa niwa nga mga baka. So dito to nahitabo sa Ehipto. Gikaon sa mga baka. Pero kung ang mga baka nangawala, mabinay na. Sa katawan. Ang mga baka nangawala, dili na damgo. Realidad na. Sa katawan. So, muna siya. Karon, gipatawag si Joseph. Kay manalagna man gid si Joseph. Naman siya yahang wisdom mga higala. Gihatag sa Ginoo nga kuan. So, nahitabo nga panagna ni Joseph nga naay dakong kagutom, Vince. Pila gani katuig ra, Vince? 7 katuig nga preparasyon. Kamo 30 katuig pa preparasyon nya karon mingon na mong walay mayong mayor ana binuang na. Sa katawan. Di ba? 30 katuig siya Mura pa mag 7 years. Preparation nila. Gato siya 7 years old pa ning kuan kining ato ang lungsod. O ilan na nagipanagan-an day sa una. Unya kato gani kart tibok ging harian to. Apil ang mga lungsod ug syudad nga iyang preparahan. So gitagaan sila 7 katuig preparasyon nila. Di pagkaabot sa problema at dito sa Ehipto, wala gisultis Biblia. Wala gisultis Biblia nga nagka-problema sila. Ang mga ubang nga mga lugar kal nga nagutman, ni dayo dito sa ilang lugar kay dito namalit. Si Parao ato, maayo dugay musultis Parao nga, walay maayong hari ana. Sumbungan sa katawan. Besak asang gingarian, walay maayong hari ana kay kuan man na, climate change man na. Ato adiri mga higala ubang lugar, ato ka sa mga
foreign countries, upat ng ilaha nga season dito. Na siya winter, Winter. spring, summer, or fall. All you have to do is call. And I'll be there. You You got a friend. Upat. Atua diri duha ra Vince. Unsa may atua diri nga Rainy Climate. season ra og kuwan. ulan og init. Summer. So kay tungon panahon sa init, preparar ka Mao. para sa ulan. Mao. Unsa may atua diri? Usa man mo preparar og ulan na. Mabasa na. Ulan na di mingon dayon ka. Unya na lang inig-init. Unya inig-init na pod. Wa na po. Wala na pod. Sumbungan sa Ayaw na nga principle nimo Dugay naman na, pinalanggang opisyal. Carl, dugay Oh. na po ng mulo nga mga bahaw ng mga tubo na to sa atong mga Oh. kaigsunan. Oh. Pero nga nung gisiguro nimo nang imuhang boulevard yung way pulos. sumbungan sa katawan. Anya maingon ka nga walay maayong mayor. Pero katong pila ka milyon tong gitupa nimo dito, gitupa nimo na sa mga kaumhan. Amo na yung mga ayong pangangin kay aminado naman jud kang wala mo yung ayo. Ayong pangangin laing mayor. Palagi na ubang mayor maminaw. Mao, walay maayong mayor. Ayong pangangin diha. Sumbungan sa katawan. So, diha minado na siya Vince nga mismong siya wag sila ka. Ni Manay Anton siya nga problema. wa gid siya di gid siya maayo. Wala yung problema kay dumagiti ra mo kasi katulog. Sumbungan sa katawan. Puyo ra kag dumagiti ba nya karon pa ka nagpakita Vince nga Mm. wa na kaayo yutik na Ulahin na. kayo yutik na kayo mga lugar na to. Daliwag mo na sa Lantoy Carl nagdagyaw ning mga kaigsuuna nato didto nga supposedly obligasyon na sa ato ang mga gobyerno ng pangkarsada nga proyekto Carl. Basahon ako na yung kuha na nag-message na ko sa Facebook mga higala. Sir, makaadto ta mo diri sa sitio Makatol tara. Bali na gyud taong lapuka kaayo. Ingon ang mga officials nga ilaha daong batuhan. Unya pila naman ron ka semana among pamati wa man gihapon na lihok. Ingon sila na daw 50,000 para sa karsada. Unya wa man gihapon lihok. Nakahuman na lang ko og high school. Wa gyud na usab. Pila man katuig ng high school Vince? 4 years plus elementary days nimo 6 years, 10 years. Unya atong pinalangga official 30 years. Magino nimo na? Sumbungan. Anya mingon na lang siya ron nga wa magi maayong mayor. Ikaw mo'y way ayo? Sumbungan sa katawan. Atong tiwason ni mga higala no. Man ako high school wa gyud na usab mong karsada diri. Di man unta sila halap nga di man nila makita ang kalisod sa amuang dalan. Sir, mangutan na unta ko. Wa ba na eksaktong budget amuang ka sitio? Kay puro raman sila pasalig, wa may nakita. Unta sa sunod nga mo dumala diri sa barangay nga hapsay o wa may korupsyon, wa nay korupsyon. Mayon ta kung matawagan ninyo ang kapitan sa tara o mangutanan ninyo bahin sa amuang kalsada diri para madungog pod sa kadaghanan. Sige, sakto manawag ta ani. Bason makasuroy mo diri sir para makita ninyo kung sa kalisod among kahimtang kay katamna na og ira sa among dalan. Nang latas na gani taon among mga motor sa katuban na damage na ang mga tubo walay pakialam ang mga opisyal. Paita no. Walay paita ni paminaw. Manginana bakas for work ra man gyud ang medyo sana Carl. Katong naingon gani siya nga walay maayong mayor. Kabalo ka naay mga ideya ana Carl. Cash for work ang solusyon ana. Naay kwarta ng gobyerno. Bisag dara kay 100,000 anang pinakalisod yun nga dalan. Tabangan na siya o kining cash for work lang tambak lag bato. Naay mga medyos din pagkating init balastro pison dayon ka. Kana mga tingulan dili na pwede nga wa kay himuon nga mga pull out ng mga tubo din ha sa mga kabukiran. Mangita kag we kay obligasyon na nimo nga maayudahan nimo ng mga mag-uuma din ha kay gihaguan na gikapitalan na unya mabahaw. Nakapangita magani kag pamaagi nga bisag illegal ng kubkub nimo ulan init gikubkuban na imo ana sapa. Sumbungan sa katawan. Kayo katong imuhang gipamaligya og Cebu og imuha tong ipangtambak dito panahon sting init, dili ni ma-eksperyensyahan ron sa mga kaigsuonan nato din ha. Tanawa Vince, og tarong ba nga klase nga opisyal mga higala. Karon sa iyaha nga pre-statement, nahitabo na noon nga iyan ang gipasas mga barangay Vince, obligasyon daw sa barangay ang mga
pag simintoan ng kasitsuan. Mm. Diwa na, nang hinaw na. Hinaw na siya. Bungaran sa katawan. Nang hinaw na siya. Iyahan ang iduot ang mga kapitan na Oh, noon yan ang nga iduot, mga obligasyon opisyal. kuno sa mga barangay opisyal. Oh, yan ang iduot. Nya siya nang hinaw na Oh, siya. yan ang gilaglag ng mga opisyal ba? Oh. Agay! Sumbungaran sa katawan. Kaya ingon siya, Carl, ang ato ako no, Gilaglag. naara ko no tay ira nga 250 million. Na, So, og i-divide yun nag 32 naa sa mga 1 million kapin. na. So, kadako na kaayo nag-i-cash for work mo ng 1 million, bisa katungaan na. Para sa cash for work, para sa mga karsada nga lisod kayo. Pagkadakuan nag-agi. Oh, kanya, napagid. Nya asa man na padulong, boss. Napagid, Vince. 250 million. Matod pa niya mga higala. Muera lang daw og 40 million. Unsaon kuno paghurot sa barangay? Tanawan ng misleading nimong statement, sir. Misleading. Anong dili sa misleading mga higala? Ang 250 million, that is good for 1 year. Mm. Atong hinumduman mga higala. Every year. na atay atuwa nga internal revenue allotment from the national. So kumingon kang 40 million, i-times nimo og 30 years. No. Pila na may tupaan na, Vince? I-divide pa gud ya, Vince, times na to. Og pila na kabilyon ang naa sa ato ang kamod. Ayaw og igiya og dili maayo ang tawo. Ang imong gisgutan, 1 year na ang 250 million. Atong inumduman mga higala, unlimited ang ato nga funding gikan sa nasyonal. Kana mo defend magud sila na dili unlimited. Like for example, mga higala, ato ka sa Mang Inasal. Unsa may nasa Mang Inasal, Vince, nga unlimited nganong muduol magid ang tao sa Mang Inasal? Unlimited rice. Unlimited rice. Wala na gaingo unlimited rice, bisag puno na imong plato dahil butangan kag tamas ginawa. Wala Kutob na. na sa mga hurot di mo. Kutob na siya sa maigo ang maunga plato. Tapos kung mahurot na, unsaon man ka, Vince? Nadugang na Mingon po. na putong na manog hakot, magdadala atong naiyang bulutang kanon. Rice ka, sir? Dugang Kung sa pa tapula kag na gani kayo, dungaga, kaduhaon pag ginyag butang. Kita ka po yan, nagbalik-balik. Hantod, mahurot, mabusog kag kinaon. Pero wala na mag-ingon mga igala, nga butangan ka og butangan ka kanon diha, hantod nga bisag napuno na, bisag awas-awas na simula misa, hala butangan. Mo man na ilahang meaning sa unlimited nila. Ayaw, dili na ta batang gagmay. Ato ang i-guide ang ato mga kaigsuonan nga mahibalo sila og unsa nay lakaw sa ato nga komunidad. At the same time makaibalo sila unsay pamalaod ning ato nga panggoberno. Sumbungaran sa Secondly, mga igala, by Friday mga pinangatik paminaw, bisita nato si Konsyal Berly Ruiz. Usa sa atong pagahisgutan kining barangay Tara, Vince. Og pila ilang era, di ba, Vince? Pila ilang era. Manang masayod ang mga Ah. katawhan aron nga ilaha nga mabinag-binag og asa padulong ning ilaha nga budget. No, atong ang pisa-pisahon mga igala sa barangay Tara og pilay budget kada tuig para sa senior citizen. Mm. Ikaduha, pilay budget sa ilaha nga SK para sa mga batanon. Kita nimo mga igala tanang sektor na i-budget. Mm. Ato ka sa mga youth, ato ka sa senior citizen, Naa. may budget. Pilay budget PWD na. para sa ila nga health. And ang atong pinaka-importante pod mga higala, pilay budget sa gitawag na tong development fund. Mm. No, development fund. 20% yun ang gi-allocate sa atong gobyerno ana. Kay diri man na siya kuwaon ang improvement sa ato nga kasitsuan. Basic services. So, basic services sama sa dalan, sa tubig, kuryente, and take note mga pinangatik paminaw, based sa ato nga political science mga pinangatik paminaw, there are 8 basic services from the government nga iyang ihatag ngadto sa mga tao. Dili obligasyon sa tao. Obligasyon sa gobyerno, 8 mga pinangatik paminaw. Tulo lang gani natong istorya. Di pag yun mahimo. sumbungaran sa katawan. Sumbungaran sa Atong oras, alas 11:47 na sa kamuntuhon. Ang padayon kamo naminaw sa ato nga programa Sumbunganan sa Katawhan. Giatod kaninyo sa Gabon Herbal Capsule. Ang Gabon nga atong gilaga sa una, karon gihimong capsule na para mas epektibo, gisagulan og tulo ka mga herbal aron mamaayo tanang klaseng mga sakit. Pwede sad mo mopalit og Gabon Haplas Al. Ug ato ang programa mga pinangatik paminaw, giatod kaninyo sa Roxy Store, Seiji Mart, GGS Marketing General Merchandise, Jeras Groceries, Caltis Gas Station, Petron Gas Station, Mayapo Sea Hardware,
Tarings Pharmacy, Andros Diners, Hanis Groceries, 168 Liquid Form Dietary Food Supplement, VPN Internet Connection para sa inyong mga cellphone, air candle available din sa ito ang Ruiz Print Shop. And also ito nga programa mga igala gatod kaninyo sa Ruiz Enterprises. Nata ito ang mga kasi-klase mga taas diri mga igala, bisita lang mo diri. Na aside sa tiles, nata itong hardwares, electrical supplies, school supplies, construction materials, available diri sa Ruiz Enterprises. Para sa inyong tarpaulin printing, photo developing, photocopy, riso, bisita mo sa Ruiz Print Shop. Duplicate, K-duplication, lamination, temporary print numbers, available diri sa ato ang Ruiz Print Shop. And by the way mga igala, no, in kaso ang mga katigulangan na to, senior citizen o kinsa man yung mga pamilya diya nga sakit ang inyong likod tungod sa kakapoy, tungod sa kahago, sa adlaw-adlaw na to nga pangtrabaho, then haplasin na siya og Berks Panyawan Herbal Yes, Oil. mga igala, no, kay very effective ang ato ang Berks Panyawan Herbal Oil, mga arthritis, mga varicose, rayuma, katol-katol kagid, may pa siya nga hapla sa panit para dili mo dol ang lamok, mga labad sa ulo, sakit sa likod, mga kuto, kaspa mga igala, ipahidlan na siya sa imuhang nga mga ulo, no, og kining mga pamaol, sakit sa kalawasan. Hapla sila mga igala sa ato nga Berks Panyawan Herbal Oil. And aside mga igala, no, sa laing bahin ba, regarding ani ato pinalang official, a matter of 9 years mga igala, nahurot niya ang balas o graba dirig pamaligya, Vince. Mo. So kinahurot nimo ang balas o graba sa Mabinay, supposed to be, humanatanan unta ato mga kasitsuan karon. Tinuod. Sumbungaran sa Pero ang problema, kay gibaligya nimo og laing lugar. Sumbungaran sa Og katawan. og tinuod kang naghigugma sa imong mga kaanakan Ah. kay gi-consider man gyud namo na nga ikaw among amahan unya kami Ah. imong mga anak, di ba? Ah. Kay man na siya ikaw ang amahan sa ato ang or ginikanan sa mao nga lugar sa ato Ah. nga lungsod. Ah. So ato siyang ibutang sa ato nga pamilya ba Carl bilang amahan unahon ibaligya sa diay nimo na didto nga mismo ang alagian nimo paingon sa imuhang balay galisod, Oo. paingon sa imuhang uma didto nga makuha sa imuhang nga tubo dili ma-pull out nimo ang imuhang ang uma sa imuhang anak unya kining imuhang mga balas graba dinhi ibaligya nimo sa uban. So wa kay pagpakabana sa imuhang anak dinhi nga anang inahanglan anang balas og graba para nga ma-pull out anytime ang ilahang nga mga produkto. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. So makakonclude ta nga irresponsable ka nga klase nga pagkaginikanan. No. Unya kanang imuhang giingon kaganihang buntag nga walay maayong Mayor? mayor pagkasayupag yun to nga statement Di ron mao. yun. Di ron mao. May last year pa ka napili. Hurot na imong termino. Nakonsehal pa ka 30 kapin ang imong paglingkod. Biya. Nya No? moingon ka ganiya moingon ka nga Walay walay ayo? maayo. So, og walay maayo. Ano mga ambisyon man ka mobalik kag mayor? Sumbungaran sa katawan. Nga andod karon imo na magigather gani, imo gipangtagaan og tag 4,500 pinaagis buhi sa tao ning mga livelihood staff aron magather ang mga tao aron mahimo mga butante nimo pagka balik kag mayor. Sumbungaran sa katawan. Nya, mayong kang wala man dugoy mo ayo. Nya sa pa may imo balik pa man mo. diya. Sumbungaran sa katawan. Di lang gyud siya kabalo mo bahig Carl. Kanang imong gisweldo supposedly sa imong nga trabaho administrator og kanang GSO No. nga tag 80,000 kapin matag bulan No. plus anang livelihood nimo nga more or less na nasa 90,000 Ah. o gi-cash for work nimo na siya para ani mga lisod nga mga dalan. Good. Sulbad ng problema ha. Oh. Nya lahutay gud na silang magdawat. Tinuod. Pero di lang ka kabalo mo bahig kay imuhang ang imuhang giunahuna imo ning gikuha ning duha ka mga department head kay mao ni panahon sa eleksyon maayong mamaba man gud ni. No. Di ba? Onya kaning usa mooy mo asikaso sa supposedly inyohang trabahoon. Oo. Kay wala na mo kay sige na mo pangumpanya. So nagsweldo ang tawo gupat ka tawo, gitrabaho ko sa katawo. No. Dako kay ko sikat ang lungsod mga igala in which supposedly kaning silang duha mo imo trabaho aning duha kaya gi-hire nilang tag 80,000. So na useless ang 200,000 nga gisweldo sa tawo ninyo. Sumbungaran sa katawan. Then if that would be the case, then pag-resign mo, Mao. di ba? Kay para nga kanang gigasto para ninyo, gidawat ninyo nga sweldo, may pag-convert na to na og water systems Mabinay, Tinuod. mga patubig. Gipalit nag drilling machine pagkadaghanan Daghan ng na drilling kayo. machine. Anay problema tag panubig diri mga igala? Usa sa mga basic services nga kinahanglan nga
i-provide sa tao mga higala. Balo mo mga higala kanang basura. Sumbungaran sa katawan. Tanawag na abay saktong manog kuwag basura Wala. to adre. Wala. May parade nga solid waste management. Pero tanawa, katapusa among basura andre, pangwaa mga higala. Sumbungaran sa katawan. Hasta Changi Beans, Wala. wala pangwaa. Pilion ra nila Oh. ning ilahang magian ra nila. Anya tanawa. Gabayad ta matag kuan tuig sa tong permit. Aside ana Beans, tanawa to mga opisyal galibod suroy Beans, nangampanya, wagaw na una ug unsa na sitwasyon sa tuang nga lugar. Sumbungaran sa Mangampanya ra sila. Unyag mangampanya mga higala, permi puming starring kay asa ko ka manangkong mga pinangantig paminaw. Ilang Mangampanya. Ilang sige, libot-libot puro ra pang daot. sige pamira na mo. sumbungaran sa katawan. Libog kayo ta ani mga tawhana bitaw mga pinangantig paminaw. Karon Beans. Kanang sige lang daw ta og pamakak at the same time maggama daw tag black propaganda. Tanawa pag klaseng pagka-opisyal. Unsang prinsipyo na aaning tawhana? Siya pagani gagama-gama og black propaganda, di ba, Vince? Mao. Ang black propaganda kana bang tumo-tumo nga istorya. Iyang tumo-tumuan si Consial Burley kabayos Mampasi karon nga buko na. Naapa ba nilitok silang Mampasi ro? Wala na. Bali ulawa. Sumbungaran sa katawan. Oh, dayong ato na pod siya sa Luyang, ihana pong ipasa sa Luyang. And take note mga higala, kabalo day sa aning sa Luyang. Oh. Ha, ikaw kabalo day ka aning pinalanggang opisyal. Tawagan nato ang tag-iya ugma sa ang contractor Vince. Red Dragon. Red Dragon tawagan to ugma adlaw ato ang interviewon tan-aw nato kinsa gyud contractor diya, di ba? Ato para maklaro og kabalo ka ani pinalanggang opisyal. Pero imo ra gyud giling la ang tao ba? Para nga Para nga kami may mamatas ka ba sa oh, imong kapalpakan nimo Kay- mga proyekto po nimo wa na nga human. Latawa ng health center nimo din his panyabunan unsa may kuan din ha pila ka milyon na haligi ra man ang resulta ana. Anya, mangangin na siya. Oh mangangin. Oh, di, Inyong outpost din ha oh. aside ana mga higala, kita nimo walay baruganan klaseng tao. Kay na kay baruganan, proteksyon ni ng mga kapitan nimo. Proteksyon ni mong kapitan. Ano yung tabo mga higala? Yahan namang gipasa nga Ipasa ang mga tungod ang sityo trabaho daw sa kapitan. barangay oh. Nawa na yan ang ipanglaglag ang mga Yang barangay Kapitan. opisyal. kay kabalo man siya nga ang tao ni-react naman. Kay naa naman ta new generation nagot-tagon millennials naman ta mga pinangantik kami na dili naman ta pareha sa una kapag yung hilom ka diha. Ya kay na naman Okay, social okay na. media ron. Oh. So makita na dili ta yung pareha sa una nga dungog-dungog ra ba nga. Dungog ra. Ya. Gwapong dalan dito ay batig dalan to dungog-dungog. Karon kay Makita man na to. picturean gyud i-post natawa og i-post mo sa Radyo Bandera Sweet FM Dumaguete. Tibuok Negros. Tibok Negros kabalo sa inyohang mga kapalpakan. Kita kay Tibuok Negros. Onya, unsa may gibutang dito? Panawagan ang mga Oh, mga opisyal. Unsa may Dahil mo na gibutang? tagahawak sa motor ng ni Agi Carl? O gani, nya aside ana Vince, unsa gibutang dito sa Radyo Bandera? Oh. Struggle is real. Oh, Ha, kita ka? Struggle is sa Bisaya pa na. ang kapait, kalisod, klaro. tinuod. Sumbungaran sa katawan. Anya, mingaw na siyang walay ayong Mayor Gidron. Ngangin. Walay maayo. Walay maayong Mayor. Ngangin ba na? Sumbungaran sa katawan. Iangin pa, Ayaw og alibay. Ayaw iangin pa alibay. nimo Alibay man si silang Isko Moreno Vic Soto nga Oh. kamaayo ra nilang pagka-mayor. Oh. Ayaw. Ipi Remulyo kaamaayo ra iyang mga proyekto niya. Oh. Bisag sa baes. Baes. Wa may reklamong tao sa baes. Oh. Mangin siya ba? Mangangin Mangin. siya ba? Kabankalan o pagka ninduta ra sa bal- ilahang Unsa na lugar ganin ang una kanang sa bukid anang Tagukon diya ka mo. Karulan, Aside ana bano. Balyo. Balyo. Oh. Balyo ron o gwapo mo kay dalan Vince. Wa may problema ilang tubo dito. Pero dire ato oy mangangin mo noon. Diya makita nimo mga higala nga mangita mulusot gid siya. Lusot bisag Ha? piit. Sumbungaran sa katawan. Sir, may muto ninyo ako lang tayo reklamo ning among teacher sa daycare sa sitio Masin about sa feeding kay akong bata nasa lista niya wa man natagi sa feeding niya uban nga gadoble kay naa sa lanot naapod sa Masin. Naday pinili ang tagay sa feeding, sir. Pwede nimo
communicate lang ko through Facebook para nga makuha nato ang pangalan sa bata, Mm. para nga usahon lang nato kay nabuti problema sa kuan sa part gyapon sa may Pantaw, and then ato lang nga tawagan ay communicate po nato ang DSWD nga maapil sila. Mm. No need na nga makiglalis ta ang ato nga maapil lang sila. Kay once nga daycare student ka o pupil ka, then entitled jud ka sa feeding program from the government. Ato hinumduman mga higala, even sa elementary gani Vince, tanan nga mga prep nila dito Vince, Mm. walay pili mga higala, lista gina tanan kay makakaon para makakaon sila. Adto na napilion from grade 1 to grade 6 para nga i-identify lang tong mga malnourished Vince ba Mm. para makatipid pod ang ato nga gobyerno. So when it comes sa daycare, ang daycare mga higala covered biya ni siya sa DSWD, dili ni siya sa DepEd. So tanan gyud makakaon ana. So, pasalamat na po dangan ni open mo ni open up mo ana para nga atong mapaabot sa DSWD. So ato lang i-communicate lang ko through Facebook para nga atong mausang tanan mga pangalan, then ato nga masubmit, and I know nga tagaan po nila pagtagad kay para manggid po ni sa mga bata. Sumbungan sa katawan. Mudawat ang caller. Sige, Carl. Mudawat Mudawat ang ang caller. caller. Mga higala. Atong oras, alas 11:59 na sa kamutuhon. Natay caller tong pasudlon. Hello, maing udto. Hello sir, maimod po. Hello, Yes sir, maing udto sir. Umikoy din Yes, Ah, Koy. Sir Koy. Oh. Unsay atong ikalagad Koy? Mga utak ko sir kay kana ba magsuroy kog haplas niya. Sa mga kong thesis itong Power 102. Okay. Magsuri kag haplas. So si Vince may muhatag nimo t-shirt. Ako na lang muhatag nimo Koy. Tabi ta after sa program Koy ha kay kuan man ni public service ni Koy. Bilib ko ning Mikoy. Ah. Salamat Koy. Istorya lang ta sa lain nga oras. Sige Koy, Salamat, salamat sa Koy. pagtawag Oo. Koy ha. Sa may pagpaminaw no nila ni Angelica sa may crossing saging. Happy birthday sa iya nga bugto nga apo nga si Lia Nicole Intur sa may samak. Happy birthday langga. Karon gyud nga adlaw ika 10 years old niya mga higala gikan ni Mama Emma Bisitasyon. Happy birthday. And also happy listening nila ni Rosalita Kasipong sa may samak, ni Vilma Tabulong sa may Tanday Abis, ni Biboy Kuluyan din sa poblasyon, ni Monica Sauro sa may Namunbon, Roxanne Bildosola sa Abis, ni Marisa Blanca sa may Nubli, ni Joven Cabual sa may Pandanon, ni Panyang Villar sa may Napasuhan. Happy listening ug salamat sa pagbisita sa Bryce. And happy birthday ni Yang Lee Estrella sa may Saksak Bugay. Ika ni Mama and Papa. Carl, wagi kaluoy ning mga ubang mga maestra. Kay bisag tablawan nag-answer ni mga estudyante, tagan pagyud og gamay kayong grado. Especially nagyod ng mano-graduate sa Science High School, SHS. Science High School? Katagan o mga 7 doy kaining mga estudyante. Dito kay maglisod na sila og apply og mga scholarship, di ba? Mag-graduate Na- sila nga gagmay kay grado. Itang nara po tayo konsiderasyon na ning pandemic nga panahon. Oh, Kaya wa ko mo ka-explain ana. if ever nga ang yaha nga gi-follow lang gid ang guidelines mga higala, wala gid siya wag gid po sayop ang maestra Vince. Pero kung iyaha nga ang humanitarian ba nga Adjust consideration ba lang. nga labi na gid pandemic, the same time pagtabang sa bata para ma-inspired siya. So iyahan na nga prerogative sa iyang pagkatao. Pero stick lang gid siya sa guidelines, wala ni sayop. Wa tay mahimo gyud. Iya Oh, gyud nga mama ni. decision. Pero base og sa final grade na siya, ang iyang gihatag ron birang pa-challenge pa ninyo nga mo exert pa gyud kag lain pa gyud nga effort. No. Pero basig in the end sa final dito na lang ta mo kuan. Oo. Pero So sige challenge lang. lang na siya. No. Sige Total lang. gipangayos gobyerno 75 raman. Oh, usad kami gani mga Oh. higala, nagklase mi. Assignment. Lisod kay assignment. Pagtan-aw na mo nga nilapas na mi og 60% sa assignment, pass na mi. Pass na. Labad na kayo kay mga higala. Dali lisoda.
Oh. So, Sum- ato lang yung pa mga teachers, no? Basi itaas po nilang ilahang Pagsabot. pasensya mga igala ba. Pagsabot lang ma-inspired po ang mga bata. Kay makita biya po nato no mga bata bisag gabiin na kayo Maluoy, miss, oh. answer sila. Ako alagi mga bata, Yeah. Carl, tagabiin na matulog. Basi na yung mga teachers nga wala sila pon masayon mga pindangantik paminaw laban nga nag module ron mga modular man gitaron. So ang gibuhat sa uban mga igala, mga bata, nagpa-working sila. So buntag sila ni trabaho, pagkagabiin nila trabaho ng ilaha nga mga modules na ay matulog sila tag alas 10, alas 11 kay siyempre nag-working sila, wala ilang ginikana maka-assist niya. Ilang amo, di po na mo assist. No. So focus gid down sila. So bisag ka na ba, ato na lang sila nga alalayan bisag ginagmay na lang wins ba. Nga normal na gud nga grado wins nga dili pod ako, di pod gamay. Ikaw lang. Pasanti nga ma-satisfied pod ang bata Di ba. bitaw makuha na inyong sweldo, umugaw mo dako ang grado, Pero if mo stick lang gid ta sa gitawag nga policy o guidelines, wag gid tay mahimo. Wag gitay mahimo. Inyo Ang ato hapon na. lang nga mo tok-tok lang tas mga kasing-kasing pas mga teacher ba nga. Kuan gud gana bang mahimo matagaan na po nato sila konsiderasyon mga bata ba. Dili pagkaka-judge sa anang mga bata, kanang mga wala kayo ka-answeron. Madawat tag line caller mga igala. So natay caller card atong pasudlon. Hello, maing udto. Hello. Advance happy birthday ni Dudong Aldrake. Basi na kuano ito? Na-hold niya. Oo. 21 years old na si Dudong Aldrake. So, dibo na sa lalaki mga igala. Ulit taon na si Dudong Aldrake. Kita no kay walay party-party og dibo no. Lain sa mga babaye nga naagyoy kuan. Oo. Magdalag mga 18 candles, mga 18 flowers. Mahogin na siya. Ikaw wala ka sulayan na mga dibo-dibo. Wala na sa atong mga panahon. Wala. Karon naman naman na. Oo. Natay caller Carl. Hello, maing udto. Mayroon to, sir. Yes sir, mayong udto. Dire bitaw sa mga sa lanot, sir. Oh, yes sir. Atog yung makita kanang ilaha bitaw binotbot nga wala gay kaumanon ba. Musaada pud sila nga gika sa Enero maayo gyud ang karsada. Dayon paingon na pud sila sa Pebrero maayo ang karsada. Karon sir paingon na pud sa Marso maayo ang karsada. Asa dago ang kinutuban aning pag-ayos karsada. Sakto biya po ni imuha sir no? Kana bang murag gid ko ni ilahang karakter sir. Naana na sila sukad sa una ba and then nakita nila nga wala ra poy reactions ang mga tao. So ila ring gipadayon without knowing nga lahi na ang sistema karon sa mga tao. Lahi na ang atuang pamaagi. At the same time, mo react na pud ang tao ron. Aware naman tao sa ito ang unsay Right. aware naman tao Tinuod unsay gina, sir. sir. Tinuod gina. Oo. Kay ato rang pag-orient nila bitaw dito sa barangay hall sa Pantaw. Dito pod ang atong opisyal nga usa. Atol sa pagpanghatag bitaw atong sa nasyonal sa DA. Oh, Ang usa ka opisyal sir namuligi gyud kay dili ni tabo diha may miingon nga bot na. Tos, Madahan sir. ang usa ka senior citizen nga nabayhunan og naigo pa in taon. Oh. Parting paita. Kaya sa ni pagkahitabo sir. Namuligi lagi sir kay doon na manggoy may istorya nga bot na kay miingon man ang usapog ka opisyal nga pasalamatan nato ang atong halangdong mayura. Pero og ikaw sa kanang opisyal nga tinuod imo untang ipaubos ang imong garbo og dunay mo ingon nga bot na kay sige man lang mong saad sa amo ang dalan sa lanot. Wa man gihapon gud matuman. And sir, mangutan na lang ko sir. Kumusta ang dala nato sa lanot ron sir kay di ba last December sir ilaha man tong statement nga after 2 weeks and then if dili man dagway siya simento bisan balastro na lang ma-apply sa lanot? Wala gid sir.
So, may, Pero gihapon pagkapaita, gani, kami dire, na mga tubo nga ginagmay, luoy yung kayo, dili pag yun makuha kay unsaon man, kalalom yung kayo sa dalan. Dabiya, sir, no? Murag, ato dang way nga time, sir, nga nibisita sila. Gusto lang gulo nila nga ma-appreciate po maka-appreciate po mo nila, sir, ba? Mutong tanang mga pasalig ilang buhaton para nga mosalig lang po nila. Tinuod ko na, sir, pero ang dako lang problema kay ang tao, halos 32 ka barangay, dili na mutuo nila, sir. Mao gina mo na ingong kuan, sir. Sila ra po'y namu po sa ilang binuhatan. Sir, katapos sa mensahe na to, sir. Unay akong ikaingon sa mga katauhan nga magmata na gid ta. Dili na ta magpisyo og hinanok rong panahon na sa ilahang mga saad kay ang ilahang saad wa gyud katumanan hantod sa una pa hantod karon wa gyud may wala gyud katumanan, sir. Daghang salamat, sir. Maayo nga mudto nimo. Maayong mudto, sir. Sumbungaran sa katawan. Tataw kaning mensahe kani yung matured nga mga tao, no? Mo istorya, no? Limpyo kayo, Vince. Undanon, Ha? No need na ka ba nga mo dugang pa. o mabutang ba kang tabian man dagway tama nga igala pero dili nimo makitag asa ka dapit mo Mo insert nga Insert madugangan iyang punto. okay kompleto Kompleto. naman, detalyado man. Ang Okay. problema man gud nila sa ato ang labi na gid sa power team. Ahead of time, kabalo man sila nga karong October kay filing naman og certificate of candidacy mga igala. Ahead of time na malay-balay na sila, Vince, nagbarangay-barangay na sila. Mm. Di ang usa lagi nga weakness nila god kay gusto nila nga mapa-appreciate nila ang tanan. We have to remember mga igala na dili gid tanan ma-appreciate sa tanang buhat nimo. Kuha na Dili siya, maka-appreciate. Carl. Matod pa ni Bill Cosby, I Ah. don't know the key to success, but the key to failure is trying to please everybody. Correct. So dili nimo ma-please ang tanan. Ang problema mo gud nila, ang weakness nila kay gusto sila nga ang tanan malipayon din ba? Mm. Malipayon without thinking mga igala nga what will happen sa unahan. So atong una, mingon sila nga balastro, bisag dili lang masiminto, balastro ra, dali ra na, di ba, Vince? Mm. Karon, matod pa nila, lisod ang, Lisod na ang pod. 1 million daw, pila ray Pila daganon. ray daganon. So diha makita nimo ba nga sulod guwa ang ilang istorya. Kay gusto sila nga ipasalig nila sa tao nga pagtalikod nila ang tao Magpabilin sa tao. magpabilin nga puno og handom, Mm. puno og kalipay sa ilang gipang istorya. Pero sa ilang gipang istorya, wala dito siya gibug-aton, Vince. Ang ila ba nga magpabilin digid sa handom ang tao ba? Ihanging gani, Vince. Nga kanang gusto nila Ha? pod ato ipagawas, Carl, kay hapit namang eleksyon. Gusto nila ibilin sa tawo kailang pangunahon na once nga na-inject sa tawo. So pilion siya balik kay naa siya gisaad nga palaabuton. Mao na. Sumbungaran sa katawan. Pero kabalo mo mga katawhan og walay korupsyon ang Ah. atong lugar, tupa gyud na siya sa inyo nga mga kana nga mga proyekto. Ug wala. Ani pala da ang porsyento sa loan? Ah, Aning latest pila may na kwarta nila? no. 19.2 million. Ah. Itong previous pila po to, Carl? So, madagan tog 24 million. Oh. So kato siya ba i-total nimo to siya No. o gitupa ni siya ana, gikas for work, gibalastro. No. Bisag dili sa simento, Carl. No. I-divide to siya sa 32 barangays, bisag Ah. tag 1 million sila ato. Ah. Pagka dakuan na kay ito siya gikas for work to. Tino. Permirong tuig, cash for work, tambakin yung mga bato ng mga kuan. Pagkating init, balastro. Dili sa nato ibaligya ni atong balastro sa Cebu, sa Ah. Dumaguete, ato sang itupa din sa mga tawo. Maog yun. Piso nun. Ah. Oh. Bahala ulahin na ng simento. Importante nga patag na unya. Accessible unya bantok di na mga lubong ng mga tao, dili lapok. Bitaw. Wag yung rason nga dili magwapo ng mga karsada o kung dili mabalastro, dili mapison mga igala. Kay natay ekwipo, natay mga dump truck. Nganong dili mahimo? Unya ka ng ato ang mga ekwipo, mutrabaho na siya sa pribado nga mga kontrata. Maog yun. Na supposedly, og wala mo nagpahimulos anang ekwipos gobyerno, Mm. nakatrabaho na unta na ni ining mga nanagmulo nga mga karsada ron. Tino. Sumbungaran sa katawan. Atong oras mga igala, alas 12 na sa muduhon. Asa laing bahid mga igala, no? Kaganina, bago lang, Vince, nga na ay
tanker, Vince. Oh, na nga- disgrasya diha sa Abyss. Abyss. So, unahan sa may namangyan mga pinangantig paminaw na overshoot man ang maong tanker. So, dito gid siya nahulog sa maong mga kahagunoyan. So, alang pagpasalamat nga wala pagi ng disgrasya gid nga grabe nga disgrasya gid, Vince. Walay mga tao nga naimbulbar mga higala sa maong disgrasya. Mali lang ang maong mga pahinante. O sa lain pong bahin, sa news sa inquirer.net mga pinangantig maminaw, ang CBCP Vince sa Catholic ba? Atala ipabalo no nga ilahang giawhag ang mga simbahan nga kwaon na ang arancel system sa Katoliko tungod kay matud pa ni Bishop Broderick Pabilio sa Manila Archdiocese sa Nilabayng Domingo, matud pa niya nga dili na kinanglan ang arancel system aron nga dili maoy rason nga ang tawo o ang pobre nga tawo dili na lang siya mosulod sa simbahan tungod aning sistema. Ang arancel system mga higala kining na ay taripa sa kasal, taripa patay, sa patay, taripa bunyag. sa bunyag. So, unsa man ang laing mga bayad pa na, Vince? Matug na ba ang pinaka-main gyud kana. Oh, kasal muna siya. So, gipanawagan no sa CBCP, Catholic Bishop Conference of the Philippines, ang CBCP mga higala, nga ilahang gi-abolish ang arancel system tungod aning sa pandemic karon. Kay og lisod na kaayo mga higala nya nay mamatay tungod kay ang faith gyud nato sa mga Catholic members pod like us nga atoa is day mami, so ang faith nato naahugot gyud. Pero sa atoa og nay mamatay means wala noy bayad. Oh, wala. Sa ilahang kultura mga higala o ilahang belief, then naagid siya bayad. But nagpaabot ang CBCP, ang ato lang ani mga higala, ato lang nga paghatag og information gikan sa Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP nga ilahang nga gi-abolish, gikuha na ang arancel system tungod sa pandemic. Tungod kay mao man gani hindrance sa mga pobre nga dili na lang mo tunga aron mo dawat sa grasya sa Ginoo o blessing sa Ginoo tungod aning mga bayad. So matud pa sa CBCP mga higala na kontento na sila sa gitawag nga stewardship, Vince. At the same time kontento na pod sila sa mga donations kay ang tao gud mga higala maghisgot ta Ginoo di gina magdili og mga donations. Ang ilang gikuha ang mga taripa sa kasal, bunyag ug uban pa nga mga kalihukan sa mao nga Catholic Church. Sumbungan sa katawan. Ako na itimbaya og happy birthday si Auntie Millie Inquilino, asawa ni Nong Daniel Inquilino. Happy birthday Auntie Millie. Nagpost man gud si Jinky Aguilar, asawang tata. So, happy birthday Auntie Millie. Hinaot nga tagan pa ka sa Ginoo og dugang pa nga mga katuigan. Mudawat ang caller. Yes, natay caller car sa atong linya atong pasudlon. Hello, maing udto. Hello. Ay, nawala man. Sir, kana ba si Mayor walay baruganan? Mo istorya kung mosaad sila sa mga tao dili nila tumanon, kinsa pa may mutuon nila nga ang mga tao karon mat-an pa sa pinya. Pagtay lang gid sila rong eleksyon, kinsa dagway mo botar nila. Pero ang ilaha man gud mga pinangantik paminaw, ilaha man pong ipasa sa Lucky 7 kay asa na daw ang tubig. Saad. Asa na daw ang saad nga dalan, asa na daw ang kuryente. Wala una sa nila nga 30 years in service na sila, Vince. Supposed to be 30 years ago, ilahan na ning nahatag. Oo. Ang platform gihimo manong saad. Bisa kaning sa remaining lang 3 years, Carl, kanang prior selection. Oo. Og ilaharan ni sugot ra sila sa Lucky 7 nga bawion ang water district ikan sa Baes. Oo. Pagkadako pa igo pa silang maka-expand anang income aning pila ka tuig nga nabilin. Dinoon.
Di ba? Tinuod. Kay ang 2 million di na ta magbayad sa bais. Oo. Unya pila naman to ka drilling machine to, mga Oo. bomba tong 2.1 million. Oo. Di ba? Pila na katangki hose ang mahimo ana. Tinuod. Unya pila na ka bulan at ang 2.1 million times 12 dako kayo mahimo. Unya gabayad ra ta didto mga igala. Unya ang Bais City nga didto gapuyo didto na ang Bais Water District. Wala gani gabayad sa Bais Water District. Maog yun. Unya ang ilaha dito nga source mga igala, wala nila gi-turn over ngadto sa Bais Water District. Sila ang nagdumala, di libre ilang munisipyo, ilang merkado, ilang mga public schools, ilang public hospital libre. Atoa din gihatag na dito, sila ini income, nagbayad pag yun ta ngadto sa Bais. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Unya moingon silang walay maayo nga mayor. Nay, maayo kayo na siya nga desisyon og inyo ang gibawi na didto kay ang budget para sa panubig kana inyohang para sa tong 500,000 nga lima ra ka bomba. Nga supposedly og dili na mo magbayad sa Bais Water District katong 500,000 cash for work na to sa mga karsada. Noon, Wala lang ninyo nabahig yun ang kwartas gobyerno. Sige mong kausik-usik. Gasweldo mo general manager 29 mil. I-cash for work di mo na. Pila na ka mga bato matambak ka ng mga lisod kayo. Sumbungaran sa katawan. noon Vince, the first place pa lang daan mga higala nga mingon siyang walay maayong mayor, aminado gid niya nga wala gid sila ayo. Sumbungaran. Karon panahon na wala gid sila ayo. Di ba Vince? Kay Wala mayon kang gyud. walay maayong mayor, minado na ka. Only lang nangangin lang siya. Kana lamang sa imong yung 2.1 million. Og si Vice Mayor pa istoryahon ana Vince. Atong paminahon. Para nga maklaro na to gyud ang nga statement ba. Bisan pa lang gitawag na Bais Mabinay Water District, walay tubig gidala sa Bais. Walay income gidala sa Bais, matud sa Bais Mabinay Water District. Ug ato isubayon, walay gisildoan diha ang atong chairman, no? Ang ato nga manager diha ang gisildoan na ug buot subayon Bais City. Tay balik pagod. Bisan pa lang gitawag na Bais Mabinay Water District, walay tubig gidala sa Bais. Walay income gidala sa Bais. Kana bang istoryaha ba? Unsay but pasabot niya ana? Sumbungaran sa katawan. Asa ra day nakutob. Kay kwarta gidala atong sa Bais. ipangutana ang treasurer nato dinhi wala man puy ni sulod sa munisipyo unya wala gidala og Bais. Oh, Asa ra na siya kutob. Muni pangutana ba nga asa din sa kay mangutana ta sa kuan mga higala mangutana ta sa ato ang Bais ato Treasury. ato pangutanon. Magani royalty ning mabinay anak. Kuan sa bayan magani ning tubig. Maklaro man. Nga walay na dawat wag gani royalty. Oh. Gabayad man gani sa tubig, wala gani royalty. Ang royalty mga higala pahalipay na sa usa ka lugar ba nga nakabenepisyo ang usa ka negosyo. Parihara gud og Valencia na diha ilahang power plant. Unsa may EDC. gibuhat mga higala, tanan nga mga lumulupyo sa Valencia na sila subsidy gikan sa government nila 800 pesos. Libre sila og Libre within sila. 800 ra ilang nga bill, di na sila magbayad, Dili wa nang sila bayad. bayaran. Pero kung malapaw sila sa 800, Mo ang na nga katong subla mo mo tay tila bayaran. bayaran. Like for example, ang bill nila is 1,000. 1,000. 200 yung bayaran. 200 nilang bayaran. Ano siya royalty. Ang nakaayo mga higala, kay kung ang imuhang bill dili malapaw og 800 Vince, butang na to 600 Vince, napakay kuluhaon nga 200 nila. Sumbungaran sa katawan. Mo na siya royalty. Pero sa atoa wala gyud binipiso. Unya mo istorya si Vice, wala gidala sa Bais. Walay bayad gidala sa Bais. Asa day na siya, sir? Sumbungaran sa katawan. Kay mo mingon tag panudlanan sa atoa nga LGU, wala man po dito. Wala. Wala po dagoy sa Bais. So Asa man na? between sa LGU and Bais. Asa So nasto nga Nasto day ang nga. kwarta day. Kinsa may patungan ani? Sumbungaran sa katawan.
Nya, supposedly anak Carl, naagyo na siya sa og ingon siya nga wala naabot sa bae. Supposedly naa sa ato nga lungsod. Kay obligado man gina siya kanang inyong gibasihan nga PD 198. Na siya din no, in lieu share no as an incident to the acquisition of the existing water system of a city, municipality or province, a district may enter into a contract to pay in lieu of taxes on such utility plant an annual amount not exceeding 3% of the district gross receipts from water sales in any year. 3%? Asa man na siya? Unya, Wa man dagoy naabot sa bais. Wala man pun maabot sa kaning LGU nato. So asa siya mo? Di po na siya mawala. Kay gabayan man tang gabayan. Unya nganong ang mga official nitugot ra mo nga magbayad og 2.1 million ngadto sa bais. Sa katawan. Sumbunganan. Happy birthday ni Dudong Niknik Rimos diha sa may Pansalagon. Dako kay question ba? Asa din ni siya ang kwarta? Hanging ba? Nya dili sila katubag pod mga higala og asa ang kwarta? Kay dili man nato madinay si Vice Mayor na mismo ni istorya. So dili ba ang kwarta tuan ni pinalanggang official Vice? Sumbunganan sa katawan. Dili ba ang kwarta tuan ni Jago Vice? Sumbunganan sa katawan. O kuntuan ni Haring Nabucodonosor. Karon. Mga himig kapagpangalaga, panggoberno, pangpribado, atong tarungon di lamang sa sumbunganan sa katawan. Sir, nalibog na sila. Bali ginong libuga. Makalibog na ilang sitwasyon ron. Bali libuga na parihara man guna sa manag-uyab mga igala ba. Pagtanaw nimo imong uyab, di nagyud ganahan nimo libog kay nang pagpabali. Pagkalibuga kay Bisag unsa na lang imong buhaton. Bali lisuda namin. makakanta ko ka nag what can I do, what can I do. Bali paita na. My life is nothing without you. Yeah. Bali paita na. So mo na sinayo nila nga og sama nag-uyab pa ta nila ba. Inisalig ta nila. Gi butang nato sila sa posisyon nagkahiusa ta tanan. Nga ibutang siya sa iyahang posisyon sila tanan. Sila giplastar na to. Giplastar. Uy. Kulang man ang ilahang pagserbisyo. Ug sa man nag-uyab palagi. Ang iya mayra siya musulti na higugma ba pero Walas buhat. walas buhat. No. Paasa di ito. Paasa. Di distansya ang uyab, di ba? Wala kas buhat, may rakas ana, wala kas ana. Live yata kita kay imong kamot dito ng imong gisyo sa usa ka kamot. So ana mga igala, wala sa buhat. Di na itabo, distansya na. Mo na nga karon, bahala nagunsay istorya sa tao, ilag yung adtuon ng barangay. Makita man nimo unsay barometro Vince. Kay wala pa sila gibisita nga barangay ug wala sila mauha nga dili papaminawon og RFM. Sumbunganan sa katawan. Himala gyud nang usa ka pagbisita nila mga igala og walay pangdaot sa RFM ug walay pang-awhag nga ayaw mong paminaw sa RFM. So, Nagpasabot gipaminaw gyud ay. karon. Aside ana Vince. Sa to pa di na mo mosupak nga naka-award gyud mi aning kuan. Yaning nahimo mi nga best most favorite radio station of the year. Yeah. So karon mo na nga kanagong gitawag nga pagkampanya nila sa laing term na siya pulong-pulong na. Di ba Vince? Kana mga na sila ba pulong-pulong na siya. Kaukus aw kining pulong-pulong. kapulong-pulong. Unya bingon sila nga wala biya mi mga kampanya ha. Kana bang gihimo gunin yung way utok ng tao inyong istoryahan ana? Kabalo ko nang kana inyong pang-anak ang mga kampanya niya nawungog istorya nga wala mga kampanya. Di ba Vince? Wala biya mi mga kampanya ha. Binuang maron. Sumbunganan sa katawan. Binuang ron. Mga butbuton. Diyan So pa pa lang tuyo na- ninyo din hadi ay. So, kuan man na siya, pulong-pulong, meaning, may istorya ang opisyal, then may freedom
nga moisturya pod ang mga listener. Ah, para may communication ba. But if puro ra leader, puro ra official moisturya, wala katingog ang mga listener, dili na siya pulong-pulong. Kuha na siya. Public announcement ra na siya. So karon, pangutan na pagod niya kanis pinalanggang opisyal kay mingon magud siya nga naay mga tao ron nga nagsigig black propaganda, di ba Vince? Naapoy sig panaot. Bisag usa lang. Katungod man nato na mangutana sa opisyal kay ato biyang tax may gibayad ana nila. Pila ka years nga gipahimos nila ato ang buhis, walay return sa ato nga mga sa komunidad. Pangutana pagod kay kita di man ta kapangutanan niya kay wala man ta na mga panahon na. Kanang naa mismo. Bisan mga batanon, pwede mo mangutana ni. Walay mo priso ninyo mangutana. Asang dapita gidaot sila. Sumbunganan sa katawan. Asa dapita nag-black propaganda silang Carlo, silang Vince, ang tibuok RFM. Asa dapita. Pangutan alam, sa kana lang nga question. Makita nimo ang reaksyon nila ana. Sumbunganan sa katawan. Pangutan alang. Kutubra po na sila sa sulti, Carl, nga gidaot. Pero walay basihan ng ilang gisulti nga gidaot. Broad manggugay nang gitawag, broad mangguna kayo nga sentence ng kanang, ay gidaot Manila, propaganda man ning ila, black propaganda. Broad kay na nga sentence mga igala. Kinanglan gina siya i-emphasize nimo piece by piece. Prasa ng issue na to sa tubig. Focus sa tubig. Kay mingon og atong i-apply ang ilahang argument mga pinangatik maminaw, mana man na, sa tubig inyong gikurap. Di ba? Inyong gikurap ang tubig. Pero ato gipisa-pisa na to nga kinsay nagmaniobra sa tubig, kinsay nangambitar sa bais water dis, kinsay kapatay sa pawasiko, pilay kita sa bais water dis, gipisa-pisa ginato ba? Ug pilay sweldo sa manager nga gisweldo sa to ang gobyerno nga to sa usa ka manager nga talagsa ra pug ani mo anhi. Monthly gikobra talagsa mo are unya imagino nimo mga igala allowance ra 29,000. Dili na allowance mga igala, salary na. Sumbunganan sa katawan. Di ka kadungog og allowance baling dagkuha. Unya base sa kuwa. Dito po ta nagbase nga gabayad tag 2.1 million sa nga atong lungsod nagbayad og 2.1 million. Ang ato ang fire nagbayad og 9,000 matag bulan. Grabe abuso. Naibasihan ba kana mo'y gub-an ninyo ng argumento? Igna ninyo nga dili na tinuod ng 2.1 million. Ipakita ninyo, interviewhan ninyo ang mga diya sa accounting din treasury nga isulti sa mga tawo nga di na tinuod. Buyagan ang kuwa nga nung nagsulat sila ng 2.1 million din nga di na tinuod. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Pero unsa man inyohang tubag ana nga mga isyu, gidaot. Dapat inyohan na siyang tubagon. Nganong nagbayad tag 2.1 million unsay mga rason? Parehara ko na ng magyesgota o illegal nga quarry. Instead, ang argument ana mga igala og moribat sila, tagaan nila og permit. Ipakita nila ang permit. How legal ang ilaha nga digging sa usa ka lugar. Like for examples, uwayon. Then, show us the documents to prove that you are authorized to operate para sa inyong quarry. Di ba, Vince? Pakita ninyo, naami, permit. Close, issue na siya. Issue close. Wala na. O makig-away pa may ana. Wala na mi. Hagba na mi. Ipakita. Karon, wala ikapakita. Then, mayon ra nga gidaot. Dili ron mao. Walay tarong nga justification ang usa ka isyu. Like for example, kanang yaha nga subcontract. In the first place pa lang daan mga igala, subcontract is illegal. Gina siya. Illegal na siya mga igala. Nabilong siya sa indirect. So karon, under sa to ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, if you are an official of the state, then
you are clearly prohibited to engage in a business transaction o government transaction kung ikaw mismo opisyal ka sa usa ka lugar. Dili man nato malilong nga ang dugo nga gatalaytay aning mga opisyala, mga higala, opisyal magini sila. Kanang gipangkaon nila mga higala, buhis na sa tao bensi pamalit pagkaon. Bot pasabot kanang mga dugo nga gatalay sa ilahang mga lawas, mga higala, pinaagi na o gibayran na siya buhis sa mga kabos. Karon, tubagon ra ka ni Omega nga kanang subcontract wala man na siya gibawal. Awa mga tawhana, iguras ba? Wala gani supporting any facts and figures to support sa ilaha nga claim nga legal siya. Ba ra. Ang gaba pag yun, kawatan pag yun. Sumbunganan sa katawan. Kawatan sa Rusko. Ang gwapo anak Carlo. Amoy, salan man na. Sumbunganan sa katawan. Kana sila kay LLB man kuno na siya or juris doctor. Gwapo ana, imuhang briefingon na imuhang tigpamaba nga for example kaning sa RA 3019 ning Anti-Graft and Corrupt Practices. Na dire sa section 3 kining corrupt practices of public officers. Kining sa letter B, directly or indirectly requesting or receiving any gift, present, share, percentage or benefit or himself, etc. Kana ba nga mga argumento nga gi-repealed ni siya nga mga gi-repealed o kon giamindahan sa ato nga local government code nga okay na nga mo sabkon mo or mo receive mo or mo kontrata mo sa mga proyekto ingon ana unta. Di ba kay mo istorya mo wa po mo'y basihan nga mga balaod. Like lain ba sa ato sa for example sa Konsehal Garces Carl nga ato ang gikondena kanang pag-assume sa Bais Water District no nga dili sila muhatag og tax ngadto sa ato dili mo kuha og mayor's permit kay tax exemption sila. So gi-explain gi-explain ni Konsehal Carlito Garces og sa Laki 7 nga kana nga balaod nun nga inyong gibasihan sa PD 198 gi-repeal na siya sa Republic Act 7160. Nga naanay katungod ang lungsod, ang syudad nga mo collect og tax mo palukat og mayor's permit niya ng water district. Ug mo kanay gihimo sa Bai City nga diin nagipadalan silang sulat ni Judge Candelario. So kana ba nga mga argumento ba nga namoy basihan di kay kutob ra mo sa baba unya wa mo'y gibasihan nga balaod. So that is purely panglingla kamo mo'y hari sa panglingla. Sumbunganan sa katawan. Unya makabisita mo sa mga barangay, kami pa inyohang balihon nga kami nang lingla nga gabasi mamis balaod. Ug imo bang kuag base mga pinangantig paminaw? Tanaw paminawa pag unang radyo nila. Ang mutubag si Kuya Edzra o si Omega. Nya wala gani gipangkuptan ni mga dokumento mga higala to support sa ilaha nga mga claims, di ba Vince? Dungagan po daring haring bakakon po ning pinalanggang opisyal, sila yung tulo. Sila ran tulo niya, puro ragid ba, puro ra ba mga higala. Sumbunganan sa katawan. Hallelujah na to ani. Hallelujah na to. Unya, mutuor gud gyapon ta. Apete sa muta kaluoy na to. Sumbunganan sa katawan. Kay nito biya punta ni sa una bing. Sir kanang si Commander Jago atong pinalanggang opisyal ngano kaha if mo apply ka sa munisipyo sakto ang credentials graduate sa college dayong dili dawaton but criminal may kaso sa drugs or pagpatay kawat dayon sulod dayon matingala lang gyud ko sir. Lahi iya ha mga higala kay wa man siya ga-create good o good governance. Ga-create siya o gitawag nga dictatorial dictatorship. So when it comes to dictatorship mga higala, so, yung buhiyon anak kanang mo manghuraw mga kriminal kay gamito naman niya na siya sa ug dai mo bangga pangharas. Gamito niya nis pangharas. Panghadlok aron nga magpabilin siya sa posisyon. Sumbunganan sa katawan. Ato itimbaya ato ang mga Facebook live viewers wins dagan ng mga nag-comment diya mga higala. Yes na din sila ni Vernally Cadiz, happy listening, and diya sa Cebu City ni Gisame Amarante Velasco, yang gitibaya sila ni Jocelyn Papa Idi,
Yang uyan si Jerry Amarante Maricel taga Namangyan Panyabunan nga na always nga naminaw. Ni Gisrim Lindayaw, happy listening, watching from Manila. Vailoses Angelica, shoutout niya mga Vailoses family, Amparado family, din sa iyang mama ug papa, watching live from Kamanga Bato. Ni Riam Riman Espirito, happy listening din ha, na siya gigreet og happy birthday. Iyang brother nga si Kuya Lindion Riman. Birthday niya karong adlaw. Salamat, watching from Nueva Ecija. So, happy birthday. Ni Alian Rose Torres, watching from Tanday sa Happy listening. Sumbungan sa katawan. And mga itag mix din alayon, Jeff. Ato ang programa mga igalag atod kaninyo sa Ruiz Copra, gapamalit og Copras diri sa Ruiz Copra Buying Station. Ruiz Color Roofing para sa inyo nga mga atop. Available sa diri ang ato ang plain sheet binding para sa inyong mga gutter o bubong. Sumbungan sa katawan. Ang atong programa mga igalag atod kaninyo sa AC Water Filling Station nga makita lamang diri sa may poblasyon Mabinay. Mga hiwi kapagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. So natay sulat din ni Carl ato ang bago lang yun nga giduhol din ni ato ang hatagan og pagtagad. Mayong adlaw kanatong tanan ilabi na ning radio station RFM. Ako usa ka pobring lumulupyo sa barangay Tara. Kining akong pulong nga gisulat dili lang kay akong personal kundi ang kadaghanan nga nagpuyo ni ining maong barangay Tara. Among nakita nga sa dugay na nga panahon uhaw sa gihapon ang mga tawo sa tinuoray nga serbisyo sa mga opisyal niini. Elements, Ah. interrupt na kuha na. Sige. Atong inumduman mga pinangantig paminaw, naatay mga barangay nga identified nga mga dagko ni siya nga barangay. Mm. Usa ang Taraan eh. May isa tag dagkong barangay, barangay poblasyon, Lumbangan, Lumbangan, Panyabunan, Panyambunan, Tara, Tara. Bagtik. And wala gani mabilang sa dagkong Wala, barangay oh. Bagtik. Kini silang tulo mo ni sila moy Upat. main yun nga dagko nga barangay. So kay mayong tang dagkong barangay, Dagkog era. og sa tao pa na siya, dagkong mga tao ni sila. Mm. So dako po ni sila kaon. So tungod kay dako man sila kaon, Dako pug dako budget. po sila budget. So dagko ni sila budget mga pinangantig paminaw. Sige Vince, go ahead Vince. So padayon. Usar na niini ang General Assembly meeting nga wala makita og madungog sa mga katawhan ingon ba di ay niining pagserbisyo sa katawhan nga humot kaayo ang mga tawo kon haduol na ang eleksyon. Apan human sa eleksyon wala nay pakialam. Taas na kaayo ang panahon nga nangagi. Apan ang tawo tubig, kuryente ug dalan paghihapon ang gipangandoy sa mga tawo nga wala ang nga unta sa una paning panahon nga nataggamtam sa mga tawo. Kami tuguti sa pagpasalamat kay SB Ruiz sa pagtingog sa radyo may tungod sa matag barangay. Senator man iyang gikuan. SB ra siguro. Yeah. Sin man gud senator. Gigama niya senator. Manghinaot ni usa sa among barangay Tara ang imong hisgutan no para mahibalo ang katawhan og unsay trabaho ug obligasyon sa mga barangay opisyal sa mga katawhan kay among nakita nga sa sila sa ilang panahon walay nakita nga kausaban. Samot na ang nasa mention nga position Carl, di lang nako ikuan siguro. Na lang. Dili sa ning posisyon, namo dinhi dining barangaya. Daghang salamat Sir Carl, Sir Bong ug Sir Burley ug sa Lucky 7. Padayon mo sa inyong programa. Kay ania kami padayon nga mo suporta kaninyo. More power RFM, ang Ginoo magauban kaninyo. Concerned citizen. Sumbungan sa katawan. Bugat kayo nga mensahe no? Ano pa likod o? Padayon namin. Padayon na. Okay, gihabuan nagsulat. Ah. Sir Carl, ang akong mensahe sa tibuok 32 barangay, 32 ka barangay, naunta kitang tanan magiusa na sa kabaguhan sa atong lungsod og sa laing bahin ako nagpasalamat sa Ginoo nga si Sir SB Ruiz gipanalanginan karon na tawo ang RFM kaya ang RFM maoy nakautingkay sa baho nga binuhatan sa mga power team.
Sa daghang salamat. Kabalo mo mga higala. Pasalamat ko kay ni Open ni si Concerned citizen. Concerned citizen, no? Kabalo mo nilabay si Mana si Konsehal Burley gisingil sa power team. Ako na lang klarohon, Konsehal Cudera, Konsehal Baldosa, Vice Mayor Django. Silang tulo. Gisingil mga higala nila si Konsehal Burley Ruiz nganong nisugid ana sa mga katawhan. Sumbunganan sa Kana bang budget sa Anong barangay? transparent man tawan sa nga public money. Nganong singlo ninyo? Unsay gusto ninyong ipagawas? Nga dili ipasugid sa tawo o pilay kwartas gobyerno? sumbunganan sa katawan. Nganong ingon ana mo, sir? Nga ga-promote man gani ta og transparency. Good governance man dagway. Masigitag hinambog nga naatay seal of good housekeeping, di ba? Sakto ba na? Seal of good governance. Good local governance. So, naman dagway ta ana, so ga-promote ta og transparency. So, how come nga by the time si Konsehal Ruiz, yang gipabalo sa tawo, pilay era sa usa ka barangay. Pilay dapat mabahin sa senior citizen. Pilay dawaton sa SK, bahin sa SK. Pilay share sa ato ang development fund, sa ato ang era. Then, how come, sir, nga mupalagma mo nga nisulti si Konsehal Ruiz ana. Sumbunganan sa katawan. At least magana Carl, Sa once mga nga tuhon ninyo. ipabalo na to sa mga katawhan, para ang mga katawhan magbantay pod. Oh. For example, ato ang expose din nga nag-budget sila aning karsada. Oh. Money amount. So, pangitaon sa mga tawo nganong wa pa na implement. So, mo na ini ingon ani 1 million ingon ani ra kataas. So ma-question siya. Like for example, Vince, sa Kansaling nagpa-budget ang Kansaling og 2 million, gipabalo ni Konsehal Ruiz. Nganong maningil mo? Nganong mo palagma mo? Nga angay gani mong malipay, nga ang ato mga kaisunan sa Kansaling, Nakabalo. nahibalo sila. Mag-expect sila ana nga amount. Sumbunganan sa katawan. Nga naglibog ka mga higala, ha? Nganong di mo gusto nga mahibalo ang tawo? Kabalo ka Carl, og na-practice pa ni sa unang panahon, siguro kanang wala nang human nga mga project ron nga like sa inyo naman kanang gym. Siguro dili na mahitabo nga dili mahuman kay maantahay man ang nagkontrataan ang opisyal nga dili humanon. Kay nakabalo man ang tao og pilay budget ana, di ba? Kay prasaan ng kampanunan, completed na kuno na unya haligi ra ang naa dinha. So what if napabalo to sa tawo? Nya pipila ra nakabalo Carl. Nga completed na siya, unya ang mga tawo wa kahibalo. May ito, check to. So at least og kana 1 million na. So mapangutana nganong wala na nahuman nga 1 million man na. That is transparency. Gituyo na siya sa ato nga gobyerno na nga balaod nun nga transparent. Kabantay ka ni ato ang mga national highway mag-repair. Gi-require na siya sa ato nga DPWH, sa ato nga kuwa nga ibutang din hag number of kilometers, date constructed, kinsay contractor, pilay budget. Ay billboard. Na billboard. Pero unsay hitabo din na itong mabinay, blanco. Kanong mahadlok mo nga ibutang ninyo ng amount og ang kining pila ka kilometers na din ha ang dapatan ana nga budget. Kay under sa ato ang guidelines bin sa implementation of projects mga higala, natay gitawag nga time frame. Ang time frame dapat mingon tang 30 days 90 days calendar days trabahoon ni siya mahuman ni siya. Ang purpose sa gobyerno ana mga pinangatik paminaw aron dili ma-deprive ang tao nga sa panahong gamiton magamit na siya. Dili wala tagaay og higayon ang mga kontraktor nga magpalagaylay sila. Ilang apason ang adlaw. So, malapaw ang 90 calendar days. For example. Nanay mga penalties na, Carl. Nanay, gitawag nato nga negative slippage. Ang negative slippage, mga higala, didakan ang balayran sa gobyerno nila. Pura interesan ba? Maninyo mahuman, so na-interest. Bayad mo sa gobyerno. Penalty. So, para nga, kay tungod kay, ang atong pinalangang opisyal, siya raman po magbuot. So wala butang siya po'y naikatungod nga mo reklamo anak nga mo charge og negative slippage. Kay ang national
mangayo man na Mayo recommendation update gikan mga- sa Oh, lokal Pinalagang opisyal unsa man na dili diha ang ato ang mga contractors din na. Mingon na po siya. Wala Okay kay- ra kayo na dili okay Wala, ra man kay oy. wala man masugdi gudayon sir kay ulan man kusog kayong ulan. Oh. Kita man gyud na side. Unya siya day ka kontrata. So wala check and balance. Mo na nga tanawan ng billboard, walay gipang Walay butang butang dito. nga mga Og date amount. started Oh. and then date completed. Supposedly ana Carl, Wala siya. number of kilometers nga dapatan Naa siya, Ben. anang nga amount. Naa siya price ra Kay kabalo biya ang tawo mo estimate og pilay daganan anang amount. wala. Blanco siya mga pinangatik paminaw. Kay gusto sila nga ilaha nga limbungan ang gobyerno. Kay naa na diha makita man sa tao. Makita man sa tao nga. Taysa 90 days ra man ini nga dala nga Yung anong pila na ni kabulan. unom naman kabulan 90 days tulo Tulo kabulan kabulan. man na. Ang unom naman kabulan ituig na lang wala mo man. Tanawa guning ato mga projects diri puro gisugdan. Natawag ng resulta sa Puro dili gisugdan. Carl. Natawag ng resulta sa dili transparent sila. Oh. Natawag ng project ninyo din na sa Abyss. Wala dili mo transparent ana pilay budget, wala mo billboard ana. Diba? Unsay resulta ron? Ang resulta mo ay nagsulti sa korupsyon. Maagid. O di good quality. Sige gi-repair no pagka kanang atbang sa UCCP nga supposedly No. bag-o pa na dinha nga gi-repair Oh, pero karon nangaliki. pagka batian na kayo. Unya Nangaliki. kanang didto sa unahan sa eskwelahan. No. Wa pa nakaabtan og 3 years nya karon giisla na pod. Minilyo na. Nya kinsa may nagkontrata ana di ba kato ang pinalangga? Tanawag unsa kamaro. Siya kakontrata niya nganong karon HLG naman ang Oh. kontrata na ron. Kung legal pa siya, di siya mo Siya? balik. Diba kay bakja man na, di siya mo balik. Be nganong wa naman manimaho yang sakyanan diya ron. Ya ekwipo diya ron. Kay kabalo sa illegal kay naa na ang RFM. Datawa na inyo hang palpak ini mga tourism road nato. Og wala pa na corruption din ha, walay putol-putol na din ha. Dili ninyo pahimusla ng existing nga barangay road din ha, kay budgeted na siya sa national sa tourism. Kay once nga mo declare ka, mangayo ka proyekto sa turismo, i-declare nimo nag number of kilometers, mao na siya budgetan sa Department of Tourism. Unya putol-putol na inyo ha. Diha nalubong mo sa kampanunan, di taga mo. Kinsa may nitulod ra, opisyal. Kaya pagkabalo nga kamo dai nang naa sa sulod, wala mo tabangis mga tawo. Anya, ang worst part pag yun mga igala, nalubong sila. Nangita siyang mutulod. Wala sila manaog. Tanawag kung si tanan niya, ulipon tao. Hasta ilang opisyal, giulipon. Wala sila manaog. Sama ni sila. Maulaw mo. Okay. Sir. Apil ba na sa budget sa national road na din na niya Okay. pagkabati kay Eskarsada. Anya, ang argumento speaker sa niya, gidaot. Wala ginay pangutana, asa napit gidaot. Sir, required ba di ay gyud nga mga magpa-inject ang mga bata sa pangpolio og tigdas kay diri manggod sa butong kay papirmahon og waiver kung di magpa-inject kay di kuno sila manghilabot kung magkinaunsa. Actually mga igala no, maayo ni ang polio og kaning sa tigdas. Pa-inject inyong bata. Namo ko'y bata, ipa-immune gyud nato ani ngano. Kani gong gipang-inject gyud kay immunization wins. Mga kagaw ni siya mga igala. Samtang bata pa, gi-injekan siya og mga kagaw wins aron nga atong lawas maka-create siyag antibodies. Para sa panahon nga musulod ng mga sakita, immune ang ato nga bata. Og sa kubal pa na nato bins ba, og nipis wala kay kubal, og muhikap kag katong naay mga kuan dali ra kaayo maglungag ka. Nihikap nimo kaldero, mainitan na ka. Pero kung sakto kag kubal, dili kay nimo mabati ang kainit. Sa mo po na advantage sa kubal. Pero kani siya sa ato nga inner part sa ato lawas, immune system, kinanglan gid siya nga ma-immunize ang bata. Ma-immune gid siya ani. Kay parang maabot ang polio o maabot ng tigdas, then imong bata immune na siya daan. Dili na siya ingon nga prone siya sa sakit. Na naman siya nadaan win. So kung magkasakit man nagoy sa tigdas, at least gamay na lang kayo nga i-sacrifice niya kaysa wala gid siya maanad mga pinangantig pamilya. Yan lawas wala maanad. So papirmahi gyud mga
Pa-inject siya. Pero bawal na siyang waiver. Ah. Bisag mo pirma mo anang waiver og naa sila sayop nga pagkuan tulubagon gihapon na nila dili balido ng waiver kanang future gani nga event nga mahitabo gyunahuna ninya papirmahon kadaan inbalido na siya sa ato ang civil law na to. Contrary to siya, Vince, ambot pasabot atong niyong waiver kay di man ka magpapirma, di man ka magpa-inject. Di na siya magpa-inject. So, Abi na ko to. mapapirma na lamig waiver kay basi ma-blame sila sa okay. Oo. may budget maguna kada bata. Para niya. So, basi ma-blame ba nga wala ma-inject. Okay. Nakatigdas ang bata, de siya nga wala man nimo inject. So at least nato siya note nga imon sila may gusto nga dili gid sila magpa-inject. Kay ugi ang purpose mas ato ang health karon is ma-secure ang mga kabataan. Ang ako ang pagsabot magod primero Carl is once nga pa-inject ka dito, mo waiver ka nga kung say mahitabo sa imong anak sa injection is wa sila tulubagon. That is illegal. Ang klaro bisa ka na sa mga field trip gani nga kana may klaro na pirmahon nimo nga unsay mahitabo dito sa kuan kini sa mga field trip nila. Nga walay tulubagon, that is illegal, dili na siya. That is contrary to law. Kana mo angay koreksyonan. Wala yun na siya. Bisan pag nagpirma pa mo na tulubagon gihapon ng eskwelahan ana. Naay mga eskwelahan mga higala nga naay mga field trip o mga kamporal, then papirmahon og waiver. Ang unod sa waiver mga higala nga walay labot ang eskwelahan kung unsay mahitabo sa bata. Dili kay kamong eskwelahan kamoy nagdalas bata. That is void ab initio. Void from the beginning na siya nga kontrata na og nagpapirma mo waiver ana. Kamoy nagpaamot, kamoy nagdalas bata, kamo moy nagprogram. Unya karon ang waiver ipasa ninyo sa inahan og maunsa ang bata, obligasyon na siya sa eskwelahan. That is illegal. Kung gusto mo nga walay obligasyon ang eskwelahan din ayaw mo pagprograma na. Sumbunganan sa katawan. Di ba, be? Kung naman dahil makita ninyong delikado sa unahan. Di ayaw pugsan ninyo. Bukapi. Di kay manghinaw mo daan. Naghinaw daan, dili ron mao. Unya, kani biyang sa education mga higala, gatudlo biyata o what is good and what is values, manginang focus, ginaan sa Palo lang eskwelahan. kita kung sa naa sa balaod. That is illegal. Contrary to law. So, regarding sa question no sa polio, please kuani pagpa-inject yun mo. In good faith ang pag-inject ana kayuhan gina sa even ako ang bata mga higala pa-inject gina sa mga pinangantig paminaw. Lolo Antonio Asibo mayong pagpaminaw. Pastor Buning may muto nimo mo pastor diha sa may Bonifacio Lagunero sa may Luyang. And also ni Yunilin Salcido, ni Giselle Salcido sa may Basakan, ni Gisa Ambrona diha sa may Dahili, and ni Karen May Blasa sa Taran, ni Jennifer Yanok sa may Napasoan, ni Stella Durango sa may Lumbangan, and ni San Isadra Balasaba sa may Manlingay. Happy listening. Sir, diri ba sa sitio Talingting, wala gid mi tubig, kanus apa man ni maksuna ni Mayor, obligasyon man niya, sige ra siya og pasalig, salig nga walay natuman pagkapait. Actually, mga higala, no, nahumana na magtermino sa gani aning pinalanggang official bins. Wa gid sa katag panubig diya. Ang kabalo mo mga higala, ang yahabya nga trabaho ra gyud, dili ngong siya mo mubungkal anang yuta abins. Dili iyara nga Una-una. Desisyon. Pagbahig. Utok kay gipangayo. Pagbahig sa panudlanan sa gobyerno. Ang problema kay tuwa man kapuyo ras dumagete. Sumbunganan. Awayon na una. Parayaan ni Rong ipabalhin niyaning mga taga-Purok 3 Benz. Pabalhino na dito sa relocation site. Walay tubig, walay kuryente, walay bungbong ng babaw. Walay salog pag yun, Benz, second floor. Pabalhino niya. O niya, gusto na niyang pabalhinon, papasalamaton pa po niya, Benz. Sige gaman anang housing project. Kisa may ganang mo puyo, walay tubig. Walay kuryente. Walay bungbong. Wala pangitag panginabuhi kay diha naman gina. Unta taganyag yang kumpletoho na lang means. Para sa GK good nahimo gani nga private foundation ra magani ng GK Village. Dapat gyud Benz. NGO non-government organization how much mura nga tong lungsod? Be para gyud nga makumbinsi ang tao nga pwede nang tulugan. Bimangyo kuno tang mayor kamo kuno tulog diha. Kuy ekonomiyo ko sa kabulan. Dalay mo mga anak diha. Bisag us kasi mana ra. Pamuyo kuno mo diha og okay ba? Kay mosunod na mga tao ninyo, ana. Sa katawan. Di man gani, mabuhi na imong anak og wala yayang magkuyog-kuyog. O niya, imo papuyon anang
lugara diha. Kumpleto wasan ninyo na taga eksaktong panubig, takdig kurente sila na nay bahalas baranan unya ana. Ang importante nga mahamutang sila. Dako kay kaginansya ana no 19 milyones na imong ginansya. Oh, 19 komisyon point nimo. Komisyon nimo. Di na lang gyud ka musik paw ana para ana mga tawhana Oo. diha nga napiktuhan anang pag Dugangan nimo nag 100,000 din na kumpleto ng bungbong. noon. Sag plywood ra gyud Oh. yung bongbong. Di yun kwa Siyaro po ng 19.2. Dako na kaya na para Oo. ninyo eh. Unya agduhara ka konsyel ipang tagaan mga higala. Katong nga pildi na in taon, wa na hatagi. Wala na. Pildi pa, wa na hatagi. Oh. Boy. Manay sakit niya kay once nga magamit pa kaniya, Mm. pahimos lang kang Gintaha ra tama po ginawa. ning bukal, di ba Carl? Ha? Kaya kini ko nung si Loverboy Carl, nakabisita na siya dire sa di lang kumubuta mo og lugar ba kaya ko nahinabi atong Sabado sa Bato. Katong prior ana nga siya gaplano mo bangga aning Pinalangga. Mo. Amo adto na siya ka barangayan mga tao magladala siya itong pila ka panid to nga papel against oo. aning Oo. Senyor Hari aning Oo. Nabucodonosor. Ah. Nga mo na iyahang korupsyon ana pak iyag yung gi-explain og maya na didto. Ah. Tingala lang sila nga nung nagpaulipon siya atong gisaysay niyang korupsyon. Ah. Nanay, ni papilis na si Loverboy anak niya. Madahan. Nay, papilis si Loverboy. Oh my Oh. grabe ah. Nya karon gi naapil siya sa 19.2 hilom. Amo na lang dumi. Sumbungaran sa katawan. Kami na lang uting kaya dumi. Sir, Mga Vince, pagayoon na mo to, gani. labs. Yatag nanto na mo. Arito kay kami file ato sa kuan, kami file ato dito. Mo na siya power Carluans nga na sa sulod, di ba? Ang worst. Kina pa manggod siya ato, siya pa manggoy mayor ato nga time. So nakapang kuan na siya command nga mo kuan mangayo dito mga documents. Tinood. Pero Nakuha niya amog tanan. yung i-assure ni mga galag maislan yun eh. Daghan pag yung mauting kay nga korupsyon pag yun din na. Karon kontrolado pa niya mga departamento pero maislan eh. Di ba kay pusot-pusot yun yung ilahang atubangon yun mga igala. Unya kanang mga livelihood staff, mga higala nga nagdawat og 4,500. Wala ginas mapa Wala mga na. pinangantig paminaw. Usi kay na. Dapat I-convert- cash for work na siya sa mga tao. Dako kay nag-agis mga karsada nga Oh, guba og kini mga tubig. yatag na lang nagpuhunan sa Mao. mga livelihood members, Mao. mga higala. Sumbungaran sa katawan. Kanang gibayad nga 2.1 sa kuano, hapanghatag na sa mga livelihood, i-cash for work nimo sa mga livelihood members. Oh. Di Ang gwapo nga livelihood girl. I-cash for work nimo na membro. Mao gina siya. Mura bag ang gobyerno mo nagsweldo niya mga higala ba. Unya na siya epekto, Oh, na siya yeah, for example, result. mga bayi man sila Carl, dili ka aswat og bato. Bato. Ilahang mga bana. Oh, O kamo, kinsa man tong members livelihood din natay budget 100,000. ilang ba na? Hotda ninyo ni kini naatay area diri nga lisod kaayong karsada. Oh. Inyo mga bana, trabaho ini paiguan tani hantod mahurot. Ay posible pila ka adlaw dili na kanang mga lubong din na malubong pa. Aside ana Vince, dili na one time big time ra may gala. Yearly mga Yearly. gala, pwede nimo na ma-create ka Mahimo. programa. Kana kung ang ato ang era card kana development fund nato og equal na siya sa 32 barangays. Butang ta bisag tag 1.3 ra matag barangay, dako na kayo na siya nga proyekto nga mahimo. Balag dili sa kamo simento. First year unang tuig katosang batusa nga katong lisod gyud kayo pangtambak nga mo patag siya nga di malubong. Pagkasunod tuig na pod, balastro sa ta. Oh, then pison. Pagkasunod tuig, ikaw mahurot imong time dito anam-anam og simento na pero at least nga accessible na gyud hantud sa tumoy. Pila ka years pinakataas Vince. Alayo Maman. ray tulo siguro eh. Tulo ka tuig focus sa dalan. Nang tulo. Focus mo kag panubig, tulo ka tuig pod. Onam ka tuig Ano? tanan. Og mga poste nga Kurente. maabot og tulo ka tuig Tulo. pod. So, siyam ka tuig. Nya na pay ayuda gikan sa National Carl. So, imo siyang ka tuig. Pero anong kaning uban 30 ka tuig, mura magmo pay pagsugod. Sumbungaran sa katawan. Ang pangutana og mo pay pagsugod. Nganong ingon ana na siya? Sumbungaran sa katawan. Sir, wa man gani sila kayo diha sa karsada gikas isdaan padulong sa simbahan nga nangabuak bati na kayo ng
tinuod yun mga higala. Mm. Kana bang padulong kag munisipyo? Bisag ka na sa terminal po gani Carlo, na nga Oh. disgrasya na din na kay wala na Oh. nabantak, wala niya nabantak ning bangag. Tungod sa katarantar sa power team mga higala nga ilahang daogon ang Kasing-kasing barangay. sa mga kabaranggayan. Nalimtan na po nilang poblasyon. Oh. Diha nimo makita ba nga single line lang ilang pangunauna Vince? Ayaw ko mo pag grupo-grupo gud. O sa gira pa na pagbuak-buak mo. Pagbuhak-buhak ka. Kana bang designation ba nga adto kang area dito kay basig na sniper dito. Oh. O sa kuan na pagbuak-buak mo ba nga o ikaw mo leader dito o ikaw leader speakers. Mm. Ayaw mo pag grupo? Oh. Di ilahang gi-apply dito sa mga barangay. Nalimot sila sa poblasyon. Mm. Katapusang the only municipality mga higala nga going ka sa municipal hall nga gabuak-buak ng dalan. Gabuak-buak ng dalan. Adto kag Bais Beans, ato city hall nila, baling gwapuag dalan mga higala. Adto kag Bindoy, baling gwapuha. Ari ka sa Manuyod, gwapo kay gagianan mga higala. Pingog munisipyo. Oh, may munisipyo. Bais pod napay mga naapas plaza. Oh, Tanhay, ato ka, gwapo kayo. Gwapo kayo. Adto kag Valencia, pati pong kapuhay lang plaza dito, ay lahang nga municipal hall dito. Labi na gyud ka bangkalan, di naging ka kontra mga higala. Na. Ha? Murag Malacanang. Dito sila bitaw. Nya 32 barangays ra po ng kuan Carl. Ha? Ang Kabankalan. Ha? 32 barangays ra po na. Ato apo 32 barangays ra po ta. Ah. Pero lang tawang improvement dito. Pila ka mga bangko, pila ka mga malls ang tuwa dito. Nya sikbit ra ta. Dito Ilang production tubo ato production tubo pod. Nya ang worst part mga higala, kanibang wala yung naunas mabinay. Wapo yung nauna og unsay maayos mabinay, walay mga initiative. Dito gi-invite kabangkalan. Balo ba mo? Pagsulod dako kayong building dito, dako kayo nga kuan kani City Hall? Nya na ko asawa. Dako Atong oras alauna 4 na gid sa kahapon. Wa na gid ang oras, mobasa lang ta mga pipila ka mensahe Vince. Sakto biya gini nga daghan kay nangabuak diya mga dalan mga higala. Kana gyud sa terminal pod Carlo, kanang sa jeep nga atbang din ha sa CR dito sa terminal sa jeep na Fiera. Lalom na kay nang ilahang karsada din na og dili makadisgrasya gid siyang mga motor Carl. Sa artist mensahe Vince maingod to sir. Ngano man is hari sir nga dili man gyud muhawa sa iyang posisyon. Unsa man gyud iyang giapas, nahakog gid siya og maayo ining lugaran nato. Tungod ba nga diha siya nadato og maayo, ato na gini siyang papawaon sir. Paghugpong kitang mga taga Mabinay. Mao gini dili kwaon nato tong watak-watak nga pangunauna. Usa gitaron mga higala, usa kita. Musugot kag sa madili. Mahuman ning eleksyon, mapawa ni Vince. Dili ni mo pawa diya lunod patay ni. Uy-an niya nang iyang iyahang opisina diya. Dili ni mo pawa. Dayong magprotesta tong mga alipuris. Bantayan niya mga higala ha. Dili lang stay bita makakita ani. May tabo gini. Mawala ni siya. Yung mawala na siya, yung pagtiltilo na niya mga tiles. Dili na ni siya. Pilihan man gini siya. Pinalangga. Dili puy-an na niya diha. Deng alibungan na nagkato mga pidikampon nga mga alipuris niya. Jutay naman na sila. Alipuris nila. Dayang kana silang alan adto na nasgawang. Makig-away na, magbisog-bisog po na sila Makibaka, wag matakot. Makikiki bababaka. Dili na. Dukot kay sa dili gina sila mo pawa. Ilagi nang puy-an Vince. Dahil mo declare na sila nga gidaya sila. Bantayin na mga pinangatik kami na mo gina siya. Ako na nang nakita mga higala. Dugo guning Josep. Apo ning manalag na kuan Jeremias. Apo guning John Tanduk.
Oy, magpakuan mo na irabis mga higala sa iro mga pinangating paminaw niya na bumay kasi klaseng sakit. Oh. Ato mo ni nung June tandok mga pinangating paminaw. Nadya sa atbang sa Katoliko. Na ilahang area, ilahang lugar. Kita lang ninyo bulungan lang June ilado na diri sa poblasyon. Og sa tanang barangay ilado na siya. So mo ni may tabo gid Vince. Bantay gina. Napoy akong gilantaw pod sa unahan, Carl. Ah. For example, na siya na-develop din na sa iyang opisina. Ah. Iyahan na pang hakuton. Ako to na niya. Tinuod yun na. Asa ng tiles, lungkabo na niya. Murag si Isminya ba? Si Isminya di kadawat, kipila katuig biya pud lang lingkod sa Cebu. Oo. 30 pud katuig. Mamao, dungan-dungan ano nila. Di ko katuo. Pero napulihan ni Labilia to, Carl. Labilya. Oh, pag sulod ni Labilia dito, hawang na kay opisina. Nga ko sa Labilya. Hasta tiles. Ang tiles nga di naman ito mapuslan kay Kuan. Kay siya kuno nagpatrabaho ato. Personal yan. Personal ko no. Gitel. Kabuha nga bito kayo to. Pero di ko katuo mga higala no nga si Tungod sa kadugan niya ba nga. Osmeña. Nga sa kadugan niya ang paglingkod nga kuan dili siya kadawat. Nagkuhan sila Vince na rally sila mga pinangatik paminaw sa gym sa Cebu. Gatanaw ko ba sa news? Puno gikayo ang gym Vince. Kuan yun, kaning Bullfield good wins. Puno gid mga higala sa to mga benches mga higala, puno gid tanan. Dako kay set up sa sound system Vince. Dayong interview si Mayor Osmeña. So, sa imo parang impression pa lang nimo, sa imo pananaw pa lang daan mga higala, and then na-impress ka sa sitwasyon, makaingon jud ka nga maglisod gyud sa Labilia kay wa makakita yung Labilia nga daghang tawo. Sa masulagma ang daog mas Daog Labilia. Lato na gyud ang tawo pod ani tagdugay na kayo. Dugay na. Pinayon ba nga humana. Sulay na pod sila glaen bag-o. Kana siya giving equal opportunity Vince ba nga mga tao nga ganahan pud siya nga mo serbisyo sa publiko. Yes, that is our constitutional rights. Right. So tagaan nato og lugway ang mga tao nga gustong mo serbisyo sa katawhan po. Publiko. So, wala na tong mga karaan. Ang pangutana, kinsa man na sila? Well, ato na may istorya. Dirahan na po gano'n. Well. Wow. Mawala ano na? Yeah. Joke ra mga pinangatik namin na. Mga lamas lang ni sa ato ang mga tinudon ra ba na nila mga higala? Ato paugtas lang ni sa ilaha kay wa na gyud ayon eh. Sir, lisod ang sitio Makatul pero naapay mas lisod nga sitio ang Maasin Tara kay nakaadto mi last November sa simbahan sa Foursquare. Naglata-lata lang mi sa kumbado sa Lamakan kay libog mig asa ang dalan. Ang grabe ha gid ay no. Kato ganing statement niya ganiha Carl nga naingon siya nga kining dagyaw kuno iyang gi-encourage kay that is a part of our social responsibility ngadto sa tao sayop man to. Di ron mao. Alakansi man ang ato ang mga pobre nga mga tao. Kabantay ka nga naay 4-piece nga wadili pagoon ang tao gani nga trabahoan nila ng ayuda sa gobyerno aning 4-piece nato. Kay para nga ang tao makapangita og panginabuhi ayuda ning ginadawat nila nga 500 siguro na matag bulan sa 4-piece. Pero nganong imuha lain ang imuha nga social responsibility. Posible boss. Like for example sa nahitabo sa amo sa si Papa pay Kapitan Carl. Nairason to siya mapadagyaw ato kay sobra nga semento atong merkado. So wala naman siya budget para labor Carl. So buto siya nga usik man ni siya adtor ni sa among balay ni ipa semento ni. So ato aning idugang diri nga gamong terminal o kaning isumpay diri paingon sa basketbolan. So dagyaw na siya kay dili naman siya kuan. So nato siya rason. Kay muto pa nya mga tawo may mabenepisyo ato nya. Kompleto naman ang building sa kuan, merkado. Ang gitawag so kato siguro na siya posibilidad pero kanang padagyawon mo ang tawo nya wa gyud kay gibuta nga proyekto din ha din ang tawo mo isaligan nimo patrabaho din na. That is unfair sa mga tawo nya ang tibuok nga kwarta padulong aning senyor Hari. Ang gitawag nga dagyaw mga higala one time okay ra na siya one time. Pero sige na pila ka barangay. Dili ron mao kay
aswat og bato tong pobre. Aswat po kag bato. Mm. O Pero niya, ikaw, gisweldohan mo suma ka. total pagka humas bulan, Gadawat dawat ka sweldo, siya Yang wala. pobre wala. Dili ron mao. Unfair. O niya, mo ganing na tayo gitawag nga development fund. Kay para na sa pag-develop sa root word parang Develop. pag-develop. O niya, dagyaw? Giunsa man ang pag-unauna nimo? Sumbunganan sa katawan. Sa Bisaya og develop, Vince. Pag pauswag. Pauswag. O niya, gitagaan kag kwarta, 20% sa era, aron pagpauswag sa lugar. Ding Erika sa laing bahin mayong kang dagyaw. O niya, ang kwarta ato asa man to? Sumbunganan sa katawan. Mo gyud. Wa lang ninyo na nabahig yun ang kwarta nga para sa mga personal services, Ah. mga maintenance and other operating expenses, mga capital outlays. Ah. Wa ninyo nabahig og tarong ba? Nya mo na moingon lang mo nga moral obligation nato ngadto sa gobyerno, di man ron mao. Manay Usba ninyo na gingon ba? Gusto magud ninyo nga pobrehon ang tao kay ang kwartas gobyerno gusto mong mainyo. Sumbunganan sa katawan. Manay klarong istorya. Mao na padagyawon ninyo kay kabalo mo nga way kwarta ng tawhana, No. padagyawon sa wa siya kita ng lawa. Dayong ang kwartas gobyerno padulong ninyo. Sumbunganan sa katawan. Okay ra untag mo sulti mo nga kanang padagyawon kay walay budget, Ah. di ba? Ah. Pero para sa anin, for example, 2.1 million nga gihatag ra ninyo sa Baes Water District. Ug mo na siya gipakas for work nimo sa mga tawo. Tanawa pag I-divide nimo na siya og 200 Carl ang adlaw. Ah. 10,000 ka mga tawo, 10,500 ka mga tawo ang makatrabaho. Di hurot na Hurot na. hurot ng tanang livelihood bimbes ron. Oh, 10,500 ka mga tawo makatrabaho anang adlaw sa 2.1 million. Ang usa ka livelihood livelihood Nya bisag mohakot association ra ni siya tag 50 ka bato. sa barangay, narana mo compose nag 30 ka pen, 50 ka pen. So pila ka associations makaabil ana bins? Oh. I-divide na og 50 bins. Para nga mabala na to, 210. 210 ka mga association di dagay mahal. I-divide og 32 pag yun bins, 32 ka barangay. Naa sa unom ngadto sa 7. O udom nga tos pito ka associations. Asa man ka ana man ang kung dako na kayo na nga Tabang. livelihood niya. Unya, on the spot madawat niya, Vince. Oh. Dili na ingong padakon pa. Daghang kay pamaagi lagi mga Daghang igal. pamaagi. Kaya ako ang gilantaw pag pa-improve sa ekonomiya sa tawo, kapitalan sa gobyerno ang mga tawo. Kas for work nga, at the same time ba, Carl, nga naay mahimo ang tawo nga nakatabang pod siya sa proyekto sa gobyerno. No. Di ba? No. So once nga naay mag-rule good nga kwarta dinhi sa amo gini akong gilantaw gyud, Carl. Kay malipay gyud ko panahon sa 4Ps kitang mga negosyante. No. Dako ginatong kalipay panahon sa release sa 4Ps senior citizen. Oh. Kay naay kwarta nga ipamalit ang mga tawo. No. So naaputay ikasweldo sa atong mga tawo. Tawo. Oh. Oh. So ang ato ang giswelduhan makapakaon po siya sa iyang pamilya. Oh. Makapaeskwela po siya. So once nga makapaedukar siya, mapalampos niya, mapamaestro niya, magdawat na tog dakong sweldo. Tanawa. Mo increase gyud mag-level up gyud ang panginabuhi sa tawo nya kita mga negosyante naaputay ikalukat og permit ngadto sa ato ang munisipyo. Supposed to be mo ginay angeng buhaton sa maayo nga mayor. Maayong mayor. Oh. Dili ta anang itawag nga walay maayong Walay mayor. maayo. Mo na ibuhaton sa maayong mayor. Sa laing bahin mga igala, tanawa ha. Mas giuna pa sa atong ato ang pinalanggang opisyal magama og parke mga igala kumpara ani mga sitio nga walay tarong dalan. Ha, kita nimo? Makahulat ra man unta na, Carl. Gauna ang parke ha. Nanatay parke daan. Mm. Nanatay parke daan kanang iya nagibutang ng Gio. Nanay parke. Ikaduhang parke. Park mga igala ba? Suruy-suruyan. Simentado na tanan, Vince. Isiminto na tanan. Nay mga bangko tanan. Anong nauna man nato ni? Nga tuwa po man tayo mga kaigsunan nga tuwas kasitsuan nga maglisod gani guwa bis katapusang truck nila. Sumbunganan sa katawan. Giuna. Di ka maluoy anang ato ang mga kaigsunan din ha nga mugawa sila mo ato ang imong parke nagkalapok. May giunsa man na siya. Okay man na, wa man tay question anang parke. Kuan ba? Ayog yapon Ang na. ato ang mga good, Carl. Mapug yapon na. Kuan sa Oh. sa kining sa financial kining mga
resource person nato Oh. kay unahon gyud ang mga basic needs, Ah. di ba? You must know how to identify the needs and wants sa usa ka lugar. Priority ba? Top priorities. Ah. Muna di makaisi importante ko para saan ng boulevard. Di gyud kayo na importante niya. Ni pagawas mog minilyon ana. Oh. May gabi yan. Napagana yung mensahe bito. Sir, sige siya pamaligya og balas, graba ng tawhana. Pero wala gid siya kapabalastro diri sa dalan namo diri bisag naa pagani iyang kampo diri. Sa Nalyong dapit sa Dagbasan. Ano si kampo diha? Makalato ng tawhana, sir. Kita nimo ang mga mensahe, mga pinangatig paminaw. Disuda bitaw ng Nalyong, Carl. Na? Lisod kay ng dalan sa Sir, Nalyong. mauna nga mahadlok sila mabalaan nga pilay budget sa mabinay kay ilara ng ipang bulsa. Basi makaduda na noon sila kay di man sila gustong mahibalaan sa tawo ug unsay pilay budget sa kampanunan, pilay budget sa tara, pilay budget aning ubang mga barangay. Transparency man ato ang promotion dere para Mo po na siya sa ato nga balaod nga transparent yun. na giving the right information. Di ba? Natay access sa mga public documents. So, we are governed by the people, for the people, governed by the people, of the people, and for the people. Muna ito ang panggobyerno. Muna gitawag na ito og demokrasya. So, may katungod ang tao, makahibalo, o unsa nay dagan sa atong panggobyerno, kay ang gigamit anang gasto bins, pinaagi man sa ato ang mga buhis. Sumbunganan sa kata. So may katungod ta nga mahibalo. Karon pabalon ni Konsehal Ruiz ang mga tawo, mo palag mong tulo diha. Sumbunganan sa katawan. So wala may gitang oras mga higala, no? In kaso og naamoy mga bukol-bukol ba, bugon-bugon ganing beans, kaning tambalin ninyo na og charcoal paste, kay dako kayo epektibo kayo ang charcoal paste mga higala, beans? Yes, mga igala, no, para sa inyo ang mga cyst o kung bugon-bugon, mga paso, guiter, bunol or bunog, dabad sa ulo, mga dysmenorrhea, baho nga kinatawo sa usa ka babae, mga higala, butang nilang ang napkin, din itaplak ka ng baho, mayuma, mga mayuma, mga higala, no, ibutang lang po niya sa napkin, mga arthritis o rayuma, katol-katol, kagidbon ay karapata, pangagod, mga sakit sa ngipon, mga hubag, bugas-bugas, blackheads and whiteheads, oily face, pahamis po niya sa nawong, losay piang, butang ilang na may gala ni ining Burke's Charcoal Paste. Naputay Burke's Panyawan Herbal Oil ang epektibo nga haplas alang sa mga sakit sa kalawasan, pamasahe mo gamit nini mga arthritis, varicose, rayuma, labad sa ulo, panuhot, ubo, sipon, hilanat, pinakan sa insekto o lamok, mayong haplas sa panit para dili mo dolang lamok, mga tikig sa liog, sakit sa likod. Haplas sila mga igala sa ato nga Burke's Panyawan Herbal Oil. And atitimbaya Vince ang ato ang Facebook Live viewers. Salamat kaayo no ni sa pag-view ni Sir Ramil Abing, may muto Charles Kayan Itcha Bea Montefalcon. All the way from Tumunon Badbad, Achilin Balauro Seldora, Raymond De Los Santos, Daryl Kulan-Kulan, watching from Bangkoloon, Tadlong Mabinay, Angeline Balsado Trasmonte. Ikan sa may Pandan, Lunoy. God bless you. Jane Palagtiw. Happy viewing. Roy Kasipong Villo. Ni Etnom Trasmonte. Chiche Trasmonte. Happy viewing. Arlene Rial. Mark Amper Hiranes watching live from Sitio Danawan, Tara. And Ma'am Rose. Mayong muto. Sa Dreka Elia, happy viewing. Sir, as lang ko na pa ba'y quarantine diya sa Mabinay? Yes, ongoing ragyapon ang ato ang quarantine. Anita Ukay, mayong muto all the way from Australia. Sa Dreka Elia, happy viewing. Nag-shoutout si Mrs. Yang kauban sa San Luis Quarantine Facility. Sila Ayun, siya kuwan, na siya rin dito. Oh. Si Ate Jo Marie, sila ni Javier, o sa mga staff, diri nga mga buutan. Dami ang pagkaon with vitamins pa. Thanks kayo. With vitamins. So may nga pagpaminaw din ha sa ako ang pinangga nga asawa. Pero Keep safe. Arinas ato, may na. Asa na vitamins? Lami bitaw kay ilang sudan dito karon mga pagkaon nila dito. Cherry May Maghanay Rodriguez, Geraldine Bilionis Abordo from Cambadon, Kambuga, Simukdungon, Jenna Faye Abueva Juanites, happy viewing. Ni Violeta Nicor Laisera Kaday, happy viewing. Viliani
Bernally Cadiz, Jessamy Amarante Bilaso, Jisrim Lindayaw, Bailoses Angelica, Riam Riman Espirito. Happy birthday sa iyang brother na si Kuya Lindion Rayman from Nueva Ecija Island, Rose Torres. Ikan sa may tanday sa Max, Sister Michelle Nipomosino Vargas. Happy viewing. Angie Amahit Abasado Deji, Rob Kian Celes, Ronaldo Casipong Villo, Rilin Abrenica Gador, Mary Jane Samani, Brother Art Bainosa sa Lugnon, Lopez Abi, Raymart De Los Santos, Anavi Sustain Hinil. Happy viewing. Rowan, Jayan Hirames, Exor Erwela, Janico Saketa, Chichi Rikina Maymuto, Jane Dikit Morino, Ilya Elizame, Runuhan Kanonoy, Vince Lanera Bolo. Happy viewing sa atuang live. Condolence day no ni Vince Sabulo, di ba nagposto siya Carl nga iyahan nakala sa kinabuhi sa iya nga cousin tungod sa kining panerbisyo gani diha sa to ang Medicare nga kulang-kulang gyud ang ato ang mga ekwipo din ha. Madahan. Di ba nagposto siya sa power na to sabi listeners Wala ko group. ka-view pero atong So ato nang hisgutan og mga adlaw kay ano man tay igong oras para nga matagan pud og pagtagad sa ato ang mga opisyalis nga prioritize po nato ang health sa ato ang lungsod. Iran family, mayong pagpaminaw, Balaes, Hadrake, Kasipong, Mahinay, Amoto family, may pagpaminaw, Daisy Kasipong, and sa mga tanang mga kaigsunan to sa may Kampo Aling, mayong pagpaminaw, gikan ni SG Iran and Ma'am Rodeline. And also nila ni Josephine Estorco sa may sa Maxil sa Pitiluna sa may Tabuay, ni Pamela Asibe sa may Poroxais, ni Rivel Rodriguez diha sa may Lantoy Tara, ni Rosito Vidal sa may Dahili, ni Tata Amon sa may Bato, ni Roslyn Cadavid sa may Poblasyon. Salamat sa inyo nga pagbisita sa Bryce Chicken House. Ato ang pagpasalamat sa itong mga sponsors na itong programa mga higala, ang GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Hanis Groceries, Tarings Pharmacy, Andros Diners, Roxy Store, Seiji Mart, AC Water Filling Station, Caltex Gas Station, Petron Gas Station, Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyong mga glass, sliding windows, sliding doors, roll-up doors, grills, uban pa mga higala, available diri sa ito ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Print Shop para sa inyong photo developing, photocopy, reso, document printing, tarpaulin printing, available diri sa ato ang Ruiz Print Shop. Ruiz Enterprises para sa inyong mga tiles, available diri mga higala. Ruiz Copra, gapamit og Copra sa Ruiz Copra Buying Station. Ruiz Color Roofing para sa inyong mga atop VPN internet connection para sa inyong cellphone, available diri sa Ruiz Print Shop. And also available mga higala ang air candle. June Tandok, bisita lang mo ni June Tandok sa may atbang sa Catholic Church dito sa may Poblasyon, Mabinay. Huwag ang programa mga higala, gatod kaninyo sa Kristen Rice Beauty Salon para sa inyo nga mga pedicure, manicure, alot foot spa, nail art. And rebonding with keratin for only 1,499 pesos. Bisita lang may gala diha sa may Kristen Rice Beauty Salon. Okay, labi na karon nga padulong ang ato ang Valentine's Day. Mas nindot ang inyong regalo sa inyo nga mga kapika sa kinabuhi inyong mga girlfriend. No, ipariban ninyo diha sa may Kristen Rice Beauty Salon. And plus up juice mga igala no para sa niadtong adunay sakit nga cancer, goiter, mayuma, asthma, arthritis, diabetes, bronchial problem, prostate problem, high cholesterol, Alzheimer's, thyroid, liver, kidney, colon, heart, ovarian problems, poor memory, stroke, constipation, UTI, weak body anemia, back pain, cyst, lupus, dengue, hepatitis, HIV, AIDS, arthritis, hypertension, psoriasis, o guban pa nga mga degenerative diseases. I-plus up juice lang kada mga kay very effective. Pagkadaghanan nagyong nangaayon ni mga higala ning ato ang plus up juice. And the Bryce Chicken House para sa inyo nga mga dressed chicken, chicken articles from
kuno mga higala ka mga produkto. And happy birthday ni Diaper Minggito. Happy birthday ni mo, Diaper. Sa ngalan sa itong station, CEO Sir Berly Ruiz, at ang station manager, Ma'am Linda, at assistant station manager, Sir J. Franz, at ang mga Ruiz brothers, stages, and staff, ang ato ang paghisgot mga higala sa mga isyu diri sa ato ang pangitabo sa atong komunidad, dili maayo ang serbisyo sa ato ang gobyerno. Sa ngalan sa atong tibok persa sa ato ang Power 102.1 RFM, kini si Carlo. Okay, ni Vance, and this is Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM, ayos may hapon kanatong tanan.